Live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Sugbo. Malipayong Sabado sa buntag, Sugbo, Kabisayan ug Mindanao ug tanang mga Bisaya sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan nga nakataghap ug tune in live sa tong broadcast karong buntaga. Doon natay latest weather forecast gikan sa Pag-asa ni kanaog na ang amihan na siya sa Metro Manila, Antibuc Luzon. Iyan ang gidominahan. Kita din sa Kabisayan ug sa Mindanao, hapit na musunod ug gako sa amihan, nagpabilin ang trough sa low pressure area ug ang localized thunderstorms umoy modominar sa tong kahimtang sa panahon karong weekend. Karong buntag sab, andi may balita ang pagsaka sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan, 3%, dulaan 3 dolyaris kada baril. Ang pagsaka sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan tungod sa nasubli na sab, buswak na sab nga kahadlok nga mukatap, mulapad pa kining gubat sa tunga-tungang sidlakan. Karong buntag sab, ang nagpabiling ubos ng mga kaso sa COVID-19 din sa Sugbo ug Central Visayas ug sa Tibuk Pilipinas. O pahinumdom sa Commission on Elections na karong adlawa ang katapusang last day sa napu kaadlaw nga campaign period para sa barangay ug sangguniang kabataan elections. As in, kutob na lang tungang gabi-i karong gabi-i. Ang pagpangampanya, why kampanya Tibuk Adlaw ugma bispiras sa eleksyon sa barangay ug sangguniang kabataan. Ug ang Malacañang nilikoy human ni balibad nga dili holiday ang October 31 gihimo nga work from home day para sa mga trabahante sa gobyerno. Gidasig ang pribado nga mga kompanya nga kun mahimo mag work from home sab. Pero kadtong dili gid mahimo nga i work from home, sama sa traffic management, sama sa police operation, sama sa disaster response teams, mo report gyud sa trabaho. Pero nagpaila ni unsa katandugo ng utok ining administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Basta doon na ganisibaw nga auhag, mudayo na sila og paminaw. Nagsigilan ni paukyap kining administrasyon na ang substantial nga accomplishments mo atong problema. Karong buntaga sab niya ilaing Pilipina dito sa Israel nga gipasidunggan tungod sa iyang pag-unong sa iyang pasyente. Unya, ang iyang paspas nga panghuna-huna mo'y nakalingkawas nila. Pero nakapintal ni sa Hamas na naong sa kwarta. Ang iyang itong kwarta, mo'y ang gitanyag ngadto sa sakop sa Hamas nga mo patay unta nila. I don't know, naluoy ba ang Hamas tungkol kay 95 anyos na ang iyang pasyente o naluoy niya nga wagin in town siya ay nanrabaho la siya dito sa Israel? Gikuha ang iyang kwarta o gibiyaan sila sa Hamas. Ang pamilya in town siya pasyente, hilabihang pasalamat niya nga iyang naluwas ang pasyente gikan sa tino nga kamatayon. Samtang giputol ng internet, giputol na ang mga linya sa telepono dito sa Hamas, koreksyon dito sa Gaza Strip ning higayuna o na disabled na hasta ang pagtubag sa mga alarma sa mga naigo in town sa pagpamumba dito sa Israel. Doon na tayo latest nga situationer sa gubat sa Hamas o sa Israel karong buntaga. Ugang mga dua sa National Basketball Association, patindihan ang dua sa NBA karon, ugang resulta sa mga dua. Kagahapon sa NBA, nidaog ang Los Angeles Lakers batok sa Phoenix Suns, kay absent ang duha sa tutuka superstars sa Suns, samtang si Damian Lillard maoy nisulbong pag-ayo sa kadaugan sa Milwaukee Bucks batok sa nabulilyaso karon nga Philadelphia 76ers. Wa nila paduwa si James Harden. Under investigation na hinon sila sa NBA. Kahimsog ni Harden nga nung wa paduwa, nakalapa sila sa lagda nga ang mga nationwide television games. Kinang naa, paduwaon yun ang mga superstars o kundi man kaduwa, paligurun sa bench. Namakitaan sa TV audience ay ilang superstars. Og sa atong viewers' views, ang labing mapuslano ninyo nga mga reaksyon sa mga isyong natuki o wa matuki sa atong mga programa. Og sa atong kasayurang kinuykoyan, unsa maning dynamic sa relasyon sa mga Duterte og sa mga Marcos. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, grateful kaayo sa pamilyang Marcos tungod sa pagtabang siyang kandidatura pagka-presidente nitong 2016. Pero iyang gisaway si karon Presidente Ferdinand Marcos Jr. na weak leader, adik sa cocaine, tapulan, way klarong mahimo sa nasod. Karon ang mga Marcos ni sugod ng distansya sa mga Duterte, pinangisa paglangkat sa confidential fund sa anak
sa kanhi presidente nga karon si Vice Presidente o Education Secretary Sara Duterte Carpio. Nahuman na ba ang ginamitay sa mga Duterte o sa mga Marcos sa ato ng kuykuyon karong buntaga? Malipayong piyesta sa tanan taga Konsolasyon, pasidungog sa atong patron nga si San Narciso. Giuswag, giabante og jutay ang kapistahan kay wa na may inom ugma. Unya ang mga festivities good sa piyesta di man makompleto kung way tapok-tapok diha sa mga panimay kuyaw hinong madakpan sa Comelec ang mga mamistahay ug ang mga moho sa piyesta sa Konsolasyon. So makasabot ni si San Narciso kay natunong man sab gyud nga eleksyon unya sa Oktubre 30 nga ang bispiras ugma ng adlaw. Supposedly, so karon ang kahulugan sa piyesta sa San Narciso sa Konsolasyon. Kumusta ang atong kahimtang sa panahon diri sa Konsolasyon o sa bambahin sa Sugbo? Mapanganuron ngadto sa mapanganuron kaayo ang atong kalangitan, do natay patak-patak ang pag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat tungod sa duha ka sistema, ang localized thunderstorms o ang trough sa low pressure area. Mausab niya gahimtang sa panahon sa atong silingan ng mga probinsya sa Bohol, sa Negros Oriental o sa Siquijor, sa Tibok Central Visayas. Ingon man sa atong silingan ng mga probinsya sa silingan Kabisayan, sa Leyte, Southern Leyte, Biliran, Samar, Northern Samar o Eastern Samar, Tibook Eastern Visayas. Mausab niya atong kahimtang sa panahon sa kasadpan ng bahin sa Kabisayan, sa Bacolod, sa Iloilo, sa Aklan, sa Antique, sa Capiz, sa Rojas o sa kinatibukan sa Western Visayas. Mausam ni kahimtang sa panahon sa ubos na tugyutay sa Kamindanawan, sa Surigao City, Davao City, Butuan City, Cagayan de Oro City, Ilugo, Iligan City, Zamboanga City, Cotabato City, Tibuok, Mindanao. Mauni ang atong kahimtang sa panahon. Hain pa man ding amihan. Dili mangutana mo, hain ang amihan na siya sa Tibuok, Luzon. So ang Metro Manila, pareho ta to kahimtang nato sa panahon gahapon, karon nitugnaw na gyud ang Metro Manila. Gidominahan na gyud sa amihan ang Metro Manila, ang Central Luzon, ang Northern Luzon, ang Southern Luzon, naapil na. Hasta ang Bicol Region, na ibabaw na lang kaigtutay nato diha sa amihan ng Sugbo. So hapit na nimo kanaog ang amihan padung dinis ato sa Sugbo, sa Kabisayan, o sa Mindanao sa musulun ng mga adlaw. And hopefully, kining kainit o kaalimuot na padayon natong mabatigan, tibok adlaw, karong adlawa, ma ubus-ubus nagjutay ang temperatura o di nata sa makahasol, di nata sa makadusingot, o di nata sa makainit o kaalimuot ang atong pamatiyag sa tibok natong palibot. Kumusta man ang inyong kahimtang sa panahon? Wa na gyud mi duawa o uwan diri sa among syudad o sa diri sa among lungsod sa Konsolasyon sa amihanang Sugbo. Kailang mamisbis namin Dr. Iris og tanom. Patabangon na naman si CB og bisbis sa among mga tanom diri sa among palibot kay Puting Ugaha. Sud na si pila kaadlaw nga wa na may doawa og uwan. Giuwan pa ba mo? Diya sa inyo tagsa-tagsa ka mga lugar. Palihog ihulagway ang inyong sitwasyon sa kahimtang sa panahon sa atong comment box. Aron masumpay nato sa latest weather forecast sa pag-asa og aron mas mulapad pagyod ang atong pag-anidaw sa atong palibot. Naigo og magnitude 4.2 nga linog ang atong silingan nga probinsya sa Samar, sa kasadpang koreksyon sa Sidlakan nga Kabisayan, sa Eastern Visayas kagahapon sa buntag. Sigon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang magnitude 4.2 nga linog naigo sa probinsya sa Samar gahapon sa buntag, Oktubre 27. Matod sa PHIVOLCS, ang epicenter sa linog mao ang silangan nga bahin sa San Juan de Buan sa Samar. Nabatiagan ang kinakusgan nga intensity 2 sa Kanavid sa Eastern Samar, ingon man sa Lope de Vega sa Northern Samar. Nireport sab ang PHIVOLCS og instrumental intensities, meaning wa ni magikan sa report sa mga molupyo pero nagikan ni sa ilang mga instrumento sa PHIVOLCS. Ang kinakusgan gining tayo og intensity 3 nabatiagan sa siyudad sa Katbalogan diya sa Samar. Dayon ang intensity 2 na batyagan sa Northern Samar sa Rosario, niya sa Eastern Samar diya sa Kanavid.
nabatyagan sa bang intensity 1 na pagtayog sa Eastern Samar sa Kinapundan o sa Biliran, nabatyagan diya sa may lungsod sa Kawayan o sa probinsya sa Samar, nabatyagan sa lungsod sa Villarreal. Matod sa PIVOX, wa sila magpaabot o bisan unsang kadaot o aftershocks ining magnitude 4.2 nga linog. So hinaot way kadaot nga nahiaguman, wa may report nga nadawat ang PIVOX sa kadaot nga nahiaguman. Doon natin mga viewers diha sa Eastern Visayas, ihulag way palihog, nakabatyag ba mo ini pagtayog hinay, nga pagtayog di kay ni kusog pero dili sa ni hinay kaayo magnitude 4.2 nga linog nga nitayog gahapon sa buntag sa atong silingan nga probinsya sa Samar sa Eastern Visayas. Magbantay ta sa atong kahimtang sa panahon. Mangutan na telemonsa, yun sa mga pagsukod sa PIVOX ang gikusgon sa linog, na sila'y mga instruments, ang PIVOX nga makasukod sa linog sa mga lugar nga doon na sila'y mga instrumento nga gibutang. But otherwise, ang kinabag-an yun nga kasayuran, ang kinadak-ang kasayuran sa PIVOX sa gikusgon sa linog, magikan sa mga mulupyo. So kanang makabatyag o pagtayog, mutawag sa PIVOX niya, ipahulagway sa PIVOX unsa kakusog ang pagtayog. So ipahulagway niya, nilihok ba ang mga baso, nilihok ba ang mga plato, nilihok ba ang mga poste sa kuryente sa bako, doon na ba'y natipak, doon na ba'y nahagsa ng mga butang sa panimay. Niya, base ana, i-assign sa PIVOX ang intensity depende sa testimonya. Na muingon mo, unsa ka-accurate ang testimonya sa mga tao? Hopefully, mas daghan ang mutawag, di ilang usa, di ilang duha, unya makuha sa PIVOX ang saktong hulagway. No, kay doon na may mga matarantar mapag-ayo. Nga, Allah, murang natapos ng kalibutan, diri sa amo, grabe kayong uyog sa, kuan ba kayo, frantic na siya kayo. Unya, doon na siya manawag nga kalma, nga, kuan raman, iwa man matumba ang among mga baso, pero ni kuan, ituya o jutay. Ang PIVOX, doon ay mga ilhanan na pag-assign o mas accurate nga intensity unsa ka kusog ang pagtayog sa linog. So ang sa kinatibuk-ang hulagway matud sa PIVOX hinay ra ni way kadaot nga nahimo ug wa sila aftershocks nga gipaabot human ining magnitude 4.2 nga linog sa Samar kagahapon sa buntag. Gipahibaw sa Malacañang nga dili gihapon holiday ang October 31 pero mahimo rang mag-work from home ang mga trabahante sa gobyerno. O nang hinaot sila, ang pribado nga mga kumpanya musugot sab. Nga kadtong mga trabahante nga mahimo rang mag-work from home tungutan sa management nga mag-work from home lang. Pero di man gud ingon ana kasayon ang work from home. Pag-arrange sa work from home, kailang ka magdaog laptop, kailang ka mag... Ya, karon ipahibaw adlaw ng Sabado. Wala'y panahon ang mga government agencies o ang mga private companies. Klaro gyud ni nga Malacañang na pressure ba sa sibaw kay auhag sa publiko. Holidayhan na lang na oy aron nga makompleto ang among bakasyon. So dili gihapon holiday ang October 31, regular working day gihapon pero mahimong mag-work from home ang pipila ka mga trabahante sa gobyerno kun katugutan sa mga kadaguan o dunay asynchronous nga mga klase sa mga public schools. So kining asynchronous nga klase, kana bitong klase nga modular, kana bang ikaw ray magbuot kano sa kamutubag sa mga pangutana kon online man dili live nga online nga kamutanan kila mag-abot. Asynchronous nagpasabot nga maybe i-post lang ang mga questions online nara sa estudyante kano sa aniya tubagon butangan lang og deadline. So dili magdungan. Mo ni kasagaran definition sa asynchronous nga classes. I don't know kung unsa ibot ipasabot sa Malacañang. Tingali dunay mag online classes, dunay mag modular learning, dunay mag distance learning, pero mura og ang sakto pagkasulti, why klase sa October 31 mahimo kay kung magklase di naman na asynchronous, synchronous naman ang klase ha, magdungan mo atus classroom, mag-abot mo sa inyo teacher. So asynchronous di mo kinala magdungan at will. O sa broadcast pa nato on demand. Kamu rin magbuot, kano sa mong mutanaw, kano sa inyong buhaton ang inyong mga assignments, o ang inyong mga trabaho. Sabahin sa mga private companies ang Memorandum Circular No. 38 na gipirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Niingon na ara sa pribado ng mga kompanya, musunod ba sila sa work from home sa nagkalilain ng mga ahensya sa gobyerno.
Pero giklaro sa Malacañang nga kining work from home arrangement nga gitugutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gitumong aron paghatag og full opportunity sa pagtimaan sa All Saints Day sa Nobyembre 1 og sa All Souls Day sa Nobyembre 2. Aron katugutan ang mga trabahante sa gobyerno o mga trabahante sa pribado nga mga kompanya pagbiyahe ngadto sa nakalilain nga mga rehiyon o mga probinsya para sa ilang kalag-kalag. Pero og iklaro ni sa memorandum sa Malacañang, ang tanang government agencies kansang mga gimbuhaton naglambigit sa aktual nga delivery sa basic og health services sama sa preparedness og response sa mga disasters o calamities og sa mga vital services nga linawas gyud dili mahimong i-work from home sama sa traffic management, police operations, magpadayon sa ilang usual operations o kinahanglan mo report sa linawas sa ilang mga opisina. Dili ma-work katong mga trabaho nga dili mahimong i-work from home, kinahanglan mo adto gyud mo report gyud sa physically sa ilang mga opisina. Ang similar arrangement mahimong ipatuman sa mga private companies o sa mga private schools, pero naara sa discretion sa mga pangu, sa mga tag-iyas mga negosyo o sa mga pangu sa mga pribado nga eskwelahan. So, maybe karong weekend, ipahibaw na sa mga private companies, sa mga private schools, kung unsay inyong arrangement sa October 31. Total, Martes pa man eh, doon na pati igo nga panahon sa pagpahibaw. Hinaut doon na mo'y mekanismo diha pagpahibaw sa inyong mga trabahante. Doon ay mga contact information ng inyong mga trabahante. Aron inyo silang mapahibaw, di sila mahinayak sa pag-report sa trabaho kung matugot mo o work from home o kung matugot mong itapak-tapak na lang ni o lain nga mga adlaw ang pagtrabaho sa October 31. Sa ato pa, wag yun ideklarar sa Malacañang nga special non-working holiday ang October 31 o ang November 3. Gibarugan yun sa Malacañang nga dili na holiday pero pag-accommodate sa awhag nga anugun mangaayo, mangulit naman lang yun sila sa eleksyon para sa October 30, yung bumalik sila og trabaho sa October 31. So, mao ni ang compromise nga gitanyag sa Malacañang, work from home sa pipila ka mga trabahante sa gobyerno o maybe sa pipila ka mga pribado nga mga kompanya o asynchronous classes para sa public schools o sa pipila ka mga public schools, apil na ang mga colleges o universities sa nagkalilain nga mga rehiyon sa nasod. Ang di may balita mo ang pagsaka sa presyo sa gasolina. Pero mo us-us ang presyo sa krudo o sa kerosene. Pero kining bana-bana na giluwatan sa mga eksperto sa industriya sa lana, mahimong maibanan ni kay dako kayo ang saka sa presyo sa lana sa world market pagtapos sa katapusang adlaw sa trading karong simanaha. Mauni ang bana-bana sa mga eksperto sa industriya sa lana. Ang presyo sa krudo mo us-us og 1.42. Dako! Ang uso sa presyo sa krudo. Pero atong usbon, saka ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan kagahapon, so posible maiba na ni. Ang baramana, 1 peso and 42 centavos per liter ang us-us sa presyo sa krudo. Ang presyo sa kerosene, us-usab, 1 peso and 23 centavos per liter. Pero ang presyo sa gasolina, musaka, o 27 centavos per liter. Ang mas tukma nga bana-bana sa mga eksperto sa industriya sa lana nga tibok semana na gyud nga trading mo ibasihan, ipahibaw na later today. So ato nang maisgutan ugma sa atong baruganan sa adlaw Domingo. Kumusta man ang world market sa presyo sa lana? Akong gilili dayong sugod sa atong programa karong buntaga, makalilisang ni saka og 3% ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan pagtapos sa trading sa adlaw Biyernes kagahapong adlaw. Ang rason mao ang kabalaka nga maputol gyud ang o maapektuhan gyud, maibanan ang supply sa lana diha sa tunga-tungang sidlakan. Kay ni kalma tong jutay sa niaging adlaw tungod sa pasalig sa Israel nga pasailuha mo inom ko sa atong kape kay nakahigop ko og hangin gikan sa electric fan. Kanang muubo na bata, kila doon natin excuse. Kaya tiyan mahadlok mo diha nga igi COVID nang nagbuan ng broadcast. Niabot og 3% ang pagsaka sa presyo sa lana sa
world market sa tupa dulan $3 kada baril ang pagsaka sa presyo sa lana. Dako ang saka sa presyo sa lana tungod sa kabalaka nga ma-disrupt ang oil supplies gikan sa Middle East. Mao ni labing taas nga presyo sa tibuok semana. So napapas kadtong dako kay tindlom sa presyo sa lana sa nangagi nga mga adlaw. Ang kabalaka mao nga ang tensyon sa Israel ug sa Hamas diha sa Gaza Strip mukatap sa ubang bahin sa tunga-tungang silakan. Ang laing rason ini mao ang hulga sa Iran nga mo-appeal siya sa gubat kung dili undangon sa Israel ang iyang bombardiyo sa Gaza, sa Lebanon, sa Syria o sa mga lugar nga dunay armado mga grupo nga giisponsoran ang Iran. Unya, ang pahibaw gud nga ang Israel nilugway og jutay sa ground offensive ang kondisyon adto aron mapahimutang ang mga puwersa sa Estados Unidos diya sa tunga-tungang silakan. Kitilig targeton sila kung mulapad simbako ang gubat diha sa rehiyon. Unya, ang pasalig sa Estados Unidos nga within the week ma-deploy na, mapahimutang na ang ilang mga puwersa o ang ilang mga armas diha sa Middle East, so posible na di nakapugnan ang kikabalakan nga ground offensive nga ilusad sa Israel. Kaya kung ilusad gud ang ground offensive, mas daghan ang mga matay, mas dako ang kadaot nga mamugna, mas dako ang kahigayunan nga masuko ang ubang Arabong mga nasod, ug mas dako ang kahigayunan nga mas daghang Arabong mga nasod nga mo-appeal sa gubat pagpanlipod sa mga Palestinian civilians. Dili pagpanlipod sa Hamas. Kaya sponsor ni Hamas, kinsa raman, Iran, Qatar. Ang Qatar, magaling yun mo openly support Hamas. So dili yun ni popular ang Hamas, bisan sa Arab world. Pero ang mga civilian na naangin sa gubat sa Hamas o sa Israel, mo'y gikaluyan sa Jordan, sa Egypt, sa Saudi Arabia, o sa United Arab Emirates o sa ubang kanasuran diha sa Arab League, sakop sa Arab League na niauhag sa Israel, ayaw iangin ang mga sibilyan ining gubata. So muna gikabalakan sa mga oil traders na dako, ni dako ang risgo na mo spread ang gubat sa Israel usama sa ubang bahin sa Middle East. Ug mao ni nga parte dako 3% o dulan $3 kada baril ang pagsaka sa presyo sa lana pagtapos sa trading karong semana. Gitaktak sa buhatan sa Ombudsman ang dakong opisyal sa Department of Agriculture nga gilambigit sa maniubra sa supply o sa presyo sa sibuyas. Siya kinadak-an nga opisyal sa DA nga gilambigit o karon natangtang sa iyang pwesto. Pati paspasa sa investigasyon sa Ombudsman. Kini sa kasong administratiba. Ang kasong kriminal, medyo mas langay na, kaya di naman ang Ombudsman may mong kontrolar ana. Gipasaka naman na ngadto sa korte. Gimando sa Ombudsman ang pagtaktak ni Agriculture Assistant Secretary for Consumer Affairs, Christine Evangelista. Kini si Evangelista usa ni sa labing visible nga opisyal sa Department of Agriculture nga dipasalig nato nga kontrolado nila ang sitwasyon sa sibuyas ni dili di ay og karon gilambigit pagani siya nga usa sa nagmaniubra sa negosyo sa sibuyas Bombay dinhi sa ato sa Pilipinas. Gilambigit sa Ombudsman si Evangelista so sa anomaluso nga transaksyon uban sa supplier sa sibuyas ngadto sa mga kadiwa stores nga gidasig ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kung mahinumduman ni atong Agosto karong tuiga, si Evangelista gisuspenso og unom kabuan, preventive suspension una to. Dili pa to silot, aron lang nga dili makapadayon ang investigasyon og di sila makapaghilabot sa investigasyon sa buhatan sa Ombudsman. Gawas ni Evangelista, gisuspenso sab ang ubang mga opisyal sa Department of Agriculture. Wa sila isweldo sud sa unom kabuan sugod atong Agosto. Tungod sa pasangil nga nakalapas sila sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o sa Procurement Law. Tungod sa pasangil na nakikonsabo sila ining
mga negosyante sa sibuyas aron pagmaniobra sa supply o sa presyo sa lokal nga merkado. Sila yung gipasangilan na ni burot pag-ayo ang supply sa sibuyas nga to sa 720 pesos per kilo atong Disyembre sa niaging tuig. Ang questionable nga transaksyon sa sibuyas gisudlan sa FTI, Food Terminal Incorporated, o sa Bonena Multipurpose Cooperative. O kini si Evangelista, mo'y gipasangilan sa ombudsman nga maoy utok o sa mga nakigonsabo pagpalusot ini maong transaksyon. Gawas ni Evangelista, gisuspenso sab sa ombudsman si DA Administrative Officer 5, Eunice Biblanias, Agriculture OIC Chief Accountant Lolita Jamela, Food Terminal Incorporated Vice President for Operations John Gabriel Benedict Trinidad III, o FTI Budget Division Head Juanita Lualhati. Ang lima ka mga opisyal sa DA na gisuspenso o ban ni Evangelista, naglakip ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban ang kinatasaan ng opisyal sa DA na sinaligan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pero siya maapil o kataktak na absolto siya sa kasong administratiba. Pero suspendido siya. I don't know. Magpadayon pa ba niya suspenso o ibalik na niya sa pwesto? Kay preventive suspension naman to. Gisuspenso sab ang FTI President nga si Robert Tan. Nagatubang sila o mga kasong grave misconduct, gross neglect of duty o conduct prejudicial to the best interest of the service. Tungod gihapon ining pagmaniubra sa supply o sa presyo sa sibuyas Bombay. Pero giabsolto sila sa kaso administratiba. Wa sila taktaka gikan sa serbisyo. Ang desisyon sa ombudsman gipagawas kagahapong adlawa. Kuan ning ombudsman, conscious ning ombudsman sa mga pasangil mga iyang gitapinan ang mga kawatan atul sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Karon sa administrasyon Marcos pati paspasan na niya mulihok sa mga kaso. Sa mga kaso nga iyeras ang gipili-pili ra man sa ni ang giaksyonan sa ombudsman. Matod sa ombudsman si Evangelista guilty sa grave misconduct o conduct prejudicial to the best interest of service. Tungod ini, gipahamtangan siya og silot nga dismissal from service. Taktak siya gikan sa serbisyo. Ang laing opisyal nga gitaktak sa serbisyo si Trinidad sa FTI guilty sab sa gross neglect of duty o conduct prejudicial to the best interest of service. Gidismissab gikan sa serbisyo. Ang principal penalty nga dismissal from service duna say lain pa nga mga silot, gipatapot nga mga silot, naglakip sa number 1 cancellation of eligibility, number 2 forfeiture of retirement benefits, so sino madawat sa ilang serbisyo sa gobyerno, number 3 perpetual disqualification from government service, so di na sila mahimong kuhaon pakaservisyo sa bisan unsang ahensya sa gobyerno forever, perpetual disqualification ang gisagpa batok nila. Matud sa ombudsman, kung di na sila konektado sa gobyerno, kolektahon gihapon, bultahan gihapon sila, balig usak katuig nila nga sweldo. Payable sa buhatan sa ombudsman. O mahimong i-deduct gikan sa ilang retirement benefits kung doon naman. Pero na-forfeit man ang ilang retirement benefits. Pero doon na pa man sila isweldo. Pero doon na isweldo kay suspendido naman. So, multahan na lang ni sila. Balik usak ka, tuig nila nga suhulan. Matod sa ombudsman, basis sa mga ebidensya nga ilang nahipos, kumbinsido sila nga doon na gikonsabo ang Department of Agriculture sa mga negosyante o sibuyas o pagmaniubra sa presyo sa sibuyas kay why bidding nga nahitabo. Ang ombudsman nakakuha diya og CCTV footage gikan sa Food Terminal Incorporated o ang CCTV nagpakita nga usara ka tawo ang nagda sa tutu ka sobre nga mao kunuhay ang mga bids. So usara ka tawo ang naghimo-himo sa tulo ka bids o ang mga sobre gihatag ngadto sa Senior Vice President sa FTI. Maunin gitaktak sa serbisyo si Trinidad. Matod sa ombudsman, ang mga personalidad, ang mga opisyal na gilambigit, nagmaniubra, maunin nagmugna-mugna og artificial shortage sa sibuyas Bombay aron maka burot sila pag-ayo sa ilang ginansya.
So, daghang salamat sa buhatan sa Ombudsman sa pag-aksyon dayon ining pasangil sa maniubra sa sibuyas, pero gamay ra kay nang SPO usara ni ka transaksyon. Unsa man yung aksyon sa mas lapad pang mga pasangil sa smuggling sa sibuyas ug sa ubang mga produkto sa agrikultura nga naglambigit mismo sa mga paryente nilang Presidente Ferdinand Marcos Jr. ug si First Lady na si Lisa Araneta Marcos, nganong hilom pa man mustirana anang mga pasangila. Ang maay balita karong adlawong Sabado, buntag sayo, mao ang padayon nga ubos nato mga kaso sa COVID-19. Gireport sa Central Office sa Department of Health, doon natay 167 kabag o mga kaso sa COVID-19 tibok Pilipinas kagahapong adlawa. Doon ay usa ka patay, way detalye ang DOH kano saan namatay ang biktima. Doon ay 2,929 ka-active cases, mga pasyenteng nahibilin sa itong mga ospital o isolation facilities sa tanang probinsya sa Pilipinas. Nagpabilin nga 5.5% ang nationwide positivity rate. Wa mausab, wa mausuos, wa sab musaka, wa mo lapad, wa sab mo kalma ang tinagdanay sa COVID-19 sa nagkalilain nga mga rehiyon o mga probinsya. Ang labing daghang kaso sa COVID-19 kagahapong adlaw naa sa Metro Manila, niabot og 45 ang ilang mga kaso. Diri sa ato sa Subo ug Central Visayas ni saka og jutay, pero single digit gihapon ang atong mga kaso, siyambra ang atong bag-o mga kaso sa tibok Central Visayas. Ang labing daghan ni siyudad sa Mandawi, tulo ang bag-o mga kaso sa siyudad sa Mandawi. Duha ang bag-ong kaso sa Cebu Province. Sa ato silinga probinsya sa Bohol, duha sab ang bag-ong mga kaso. Ang Cebu City dunay usa ka bag-ong kaso, ang Lapu-Lapu City dunay say usa ka bag-ong kaso. Way bagong kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental, wasay bagong kaso sa probinsya sa Siquijor. Ang atong active cases sa tibok Central Visayas, 133 ni saka og jutay ang atong mga pasyente nga nahibilin sa atong mga ospital o isolation facilities sa Subo, sa Bohol, sa Negros Oriental og sa Siquijor. Ang labing daghan og active cases sa tibok rehiyon mao ang Cebu Province nga dunay 32 ka-active cases. Ikaduha ang Cebu City, doon ay 31. Ikatulo ang Bohol, doon ay 30 ka-active cases. Ikaupat ang Mandawi City, doon ay 16 ka-active cases. Ikalima ang Negros Oriental, doon ay 10 ka-active cases. Ikaunom ang Lapu-Lapu City, doon ay 9 ka-active cases. O ikapito ang Siquijor, nga doon ay 5 na lang ka-active cases. Mao rin nahibilin sa mga ospital o isolation facilities. So pasalamat ah, nga wa na musulbong pagbalik ang mga kaso din sa ato sa Subo ug Central Visayas, pero palihog, di tamo kumpiyansa. Padayon ta sa atong pag-amping, atong lahutay ta sa atong pag-matngon. Tabang gihapon ta og observe sa minimum health protocols. Sulob gihapon ta face mask sa crowded areas. Di lang gihapon ta mo appeal sa wa kinahanglan ang mga tapok-tapok, og tabang gihapon ta og tambag og badlong sa way kaposlanan ng mga kiat-kiat. Importante pahibaw sa Commission on Elections o COMELEC. Ang napo kaadlaw nga campaign period matapos na karong adlawa. Mato ni COMELEC Chairman George Garcia, gipahinunuman ang tanang mga kandidato o kandidata sa barangay o sangguniang kabataan elections nga motapos na sa ilang kampanya sa tuwang gabi karong gabi. Ugmang adlaw Domingo, rest day na, wa nay kampanya. Ang kinamangay na lang, sunduri, makalingaw kay nga mga post sa Facebook. Usa kuno ka barangay, di ni tinuod ha, usa kuno ka barangay kapitan, pagawas og memorandum, ngadto sa tanang pinangga nako nga mga mulupyo sa barangay. Palihog, karong weekend, higte ang tanan ninyo mga iro aron way mga untoward incidents din sa atong barangay. So, pasabot, kinamangay na. Unya, ang kinamangay, masumpo man ako doon ang iro nga di mahigtan. Daghan na kayo mga nipost, ng kap, kanus amang gin mo mga mangkap, ready na may dari. Gihigtan na namo among iro.
nasa ni post nga gibutang ni ang meme ni Fernando Po Jr. katong isog kay daw ni Fernando Po Jr. nga nanulisok iyon siya kamang na mo kay wa na koy panggasol. Palihog di nato isipon ha ang umaabot nga eleksyon sa barangay ug sa gunay kabataan nga pangwarta nga kahigayonan sa pagpangwarta sa so, nagi ko umaon kining nasura kun pangwartahon na padayon na tong pangwartahon kining eleksyon na. So ni sugyot si Garcia nga ang tibok adlong Domingo ug mga adlawa mopahuway ang mga kandidato mga kandidata na hasol sa ilang kampanya illegal man o nasubay man sa balaod ug ang mga botante papahuwayon sa gikan sa kaalingugmug sa kampanya aron makatimbang-timbang na kinsay labing takos kinsay labing ligdong kinsay labing buutan kinsay labing masaligan nga ilang mapili sa mga nanagan pagka barangay kapitan, pagka barangay konsehal, pagka SK chairperson o pagka SK members sa ilang nagkalilain ng mga barangay. Giklaro sa COMELEC nga magpadayon sila pagpanangtang sa mga illegal campaign materials. So ang mga na sila yung mga volunteer groups makiglambigit rata sa atong kadaguan sa COMELEC kay doon pa may umaabot ng eleksyon sa 2025 o sa 2028. Asa man ta makabolontaryo o mutabang tagtangtang ini mga illegal campaign materials kay kun ang COMELEC o ang kapolisan o ang local government units sa saligan di sila kaato. So kun doon ay mga volunteer groups na may kayong mga atkat ini mga poste sa suga kay illegal na ha ang tanang campaign materials nga nasa poste sa suga na sa mga sidewalk illegal na gidili na adtura na sa mga common poster areas. So tabangan na to ang COMELEC. Matod sa COMELEC hangtod karong adlaw hangtod karon og ugmang adlawa. Og bisan sa election day, mga manangtang gihapon sila o mga illegal campaign materials. Laing pahinomdom sa COMELEC, ang liquor ban isugod na og pahamtang karong alas 12:01 sa kadlawon. So, para sa taga-konsolasyon, hinaot na kadaot mo sa memorandum gikan ni Mayor Nene Aligado nga atong piyesta sa konsolasyon giabante. Karong adlaw atong piyesta imbis ugma. So, ang katapusang last drop sa inom deris konsolasyon hangto dalang karong tungang gabi inig hagtok yung alas 12:01 sa kadlawon dakop na ang mga mag-inom gihapon diya sa kadalanan o mga public places kay ipatuma na ang liquor ban sa Commission on Elections hangto na sa adlaw sa eleksyon so hangto na unya sa Lunes sa Oktubre 30 pohon ang liquor ban sa election day sa Oktubre 30 sa adlaw Lunes. Ang mga botante gitambagan sa COMELEC pagda og kudigo. So kanang mga sample ballots nga inyo nadawat mahimo ra gyud na ninyo dadon. Ngadto sa mga presinto aron dili mo maglisod og memorya sa mga ngan sa mga kandidato nga inyong ipagsuwat diha sa inyong mga balota. Pero matud sa COMELEC gidili ang pag selfie uban sa inyong balota. Ayaw literatuhin ang inyong balota inyong i-post sa Facebook, inyong i-post sa Twitter, makasuhan mo sa Commission on Elections kay makalapas na sa privacy sa pagbotar. Matud sa COMELEC, mahimura nga di magdaog identification cards ang mga botante. Kaya ito naman ang ilangan sa listahan sa mga botante. So hinaot nga magiyahan ang tanang mga kandidato o kandidata sa barangay o sa ngunian kabataan elections katapos ang last day sa kampanya karon na lang adlawa. Hangtod na lang sa tungang gabi karong gabi. Gipahibaw sab sa Commission on Elections nga dunay kapin gatos ka mga kandidato o kandidata sa barangay o sa ngunian kabataan elections nga nakasakpan nila nga ng vote buying. Ayay, doon na yun. At least 100 ka mga BSKE candidates ang nakakommit o vote buying na pamatudan sa Commission on Elections ang ilang violations o busa pasakaan sila o kaso. Ikiha kining mao mga kandidato o kandidata. Matud ni COMELEC Chairman George Garcia nga hangtod gahapon kapin gatos ka mga kandidato o kandidata ang konfirmado na nahilambigit o vote buying. Mauna nga kining maong mga kandidato o kandidata pasakaan o kaso sa Commission on Elections. Ang kasong ipasaka batok nila disqualification o election offense. Nakalapas sila sa mga lagda sa omnibus
election code. Unsay resulta ini, di man dayon ni mahuman, kay maupang may pagpasaka og kaso, dili sila maproklamar. So kung kining gikasuhan, kining pasakaan og kasong vote buying, pasakaan kaso for disqualification og election offense, kung sila mo daog sa eleksyon o niya sa Lunes, di sila iproklamar samtang pending pa ng ilang kaso. Magpadayon paglingkod ang mga incumbent ng mga opisyal sa barangay. Kay isuspend ang ilang proclamation samtang pending pa ang kaso na naglambigit sa vote buying, premature campaigning o illegal campaigning. Bisan pagmudaog sila sa eleksyon. So mao na'y bagong lagda sa Commission on Elections. Bisag wa pa ka madesidihi, wa pa ka makonbikto na palit ka og mga boto, the fact nga doon ay pending nga kaso batok nimo, di ka maproklamar. Kadakong disgrasya, ana. Matod ni COMELEC Chairman Garcia, kasagaran gus mga politiko nagtuo nga ang COMELEC inutil, wa nalang yung mahimo, so karon suwayas COMELEC. Pagpatuman kini bagong lagda. Na kung na depending nga kaso, why proklamasyon nga ipahigayon? Matod ni Garcia, ang chairman sa COMELEC, kining mga nanagan sa barangay o sangguniang kabataan elections nga mamalit o mga boto, mag-atubang o disqualification. So kung sila mo daog, disqualified sila. Di sila kalingkod sa ilang pwesto. Mag-atubang sab sila o priso. Usa ka tuig na to sa unum ka tuig nga pagkapriso ang silot batok nila. Ang mga mamaligya sa ilang mga boto, masilutan sab. Priso sab, nga usa, katuig nga to sa unum katuig. Sus. Bantay-bantay mo. Anang vote buying? Kaya na, matsambahan os mga kaatbang, madokumento ng inyong pagpamaligya sa inyong mga boto, pagpamalit o mga boto, na maunsya mag-inunumus COMELEC. Pero, naingon si COMELEC Chairman Garcia, kung ang mga botante putabang o testify batok sa kandidato o kandidata nga namalit o mga boto, bakwion ang kaso batok nila, himoon silang witness sa COMELEC o sa prosekusyon. Aron mas mulingon ang kaso batok sa mga politiko. So, ang tinunon Diyos COMELEC, kadtog yung namalit o mga boto. Kung mo-cooperate ang mga namaligya o boto. Sa samang higayon, naingon si COMELEC Chairman Garcia nga dunay insidente nga ilag yung gisampulan. Dunay tapok dito sa nabotas ng hatag o kwarta. So, ang mga kaatbang ng mga kandidato nang reklamo. Pag-abot sa kasayuran nga to's COMELEC, giimbestigar sa Commission on Elections. Naingon ang mga tigpasiugda, wa to'y kaso kay training to sa among watchers. Of course, amo man ang watcher, so among gipangsilduhan, among gipanghatag og allowance, among gipakaon. Kaya amo ba yan ang mga watchers? Matod sa COMELEC, sa ilang investigasyon, why training sa watchers nga napahigayon? Kay pag ingon nila sa mga organisasyon, nag-training mga watchers, ingon ang COMELEC, hayman ang inyong watchers kit. Hayman inyong training materials. Hayman inyong training modules. Why napakita ang mga tigpasiugda? Ang ubang kong tigpasiugda na ingon, narama na sa among O. Ang training, amo na silang gitugon. So, kingnan sila sa COMELEC, be, unsa may inyong gisulti sa inyong mga watchers. Unsa may bantayanan. Unsa may mga lagda ang aking sundon sa watchers. Tambong nila dito sa mga presidente. Wala sa gikasulti ang mga organisasyon. Agi kasuhan. So, ang conclusion sa COMELEC, dili to watchers training, vote buying na ginto. So, gisubay na kinsay mga kandidato o kandidata nga appeal atong tapok-tapok o kasuhan silang apil. Gisubay na sab kinsay financier, kinsay nagasto. Diingika itong kwartang gisabod dito sa mga nanambong, kinsay nagasto atong maong kalihukan. Ang COMELEC, doon na naroy statements gikas 200 ka mga nanambong sa kalihukan. Kuan eh? Sample gini. Dili man matbadlong sa COMELEC ang tanang kalihukan. Pero sampulan ba lang ning usa, duha, pila ka kalihukan nga masakpan gyud, maaktuhan gyud, tinud-on gyud sa COMELEC, makatabang ni pag-redeem. Di man tila himpit makapahiuli sa itong pagsalig sa COMELEC. Pero at least, makahatag ta sa itong benefit of the doubt nga gitinuod din sa COMELEC. Maybe tungod kay ang mga barangay o sangguni ang kabataan candidates, di sama ka-influential. Di sama ka-dagog-ranggo
sa mga mayor, sa mga gobernador, sa mga kongresista na di mahimong banggaon sa taga Commission on Elections. May ilaing maintimaan ining eleksyon sa barangay ug sa ngunyang kabataan. Hinaot wa tay pasakya sa front seat, mga shoot lang gyud tuas buyot. Kutob ra gihapon ni sa press release, tabangan nato paniid kini mga kasuha. Ang ni-file sa mga sertifiko de kandidatura para sa barangay ug sa ngunyang kabataan elections niabot og 1.41 million. Mao ning nanagag kapitan, barangay konsehal, SK chairperson ug SK members. 1.41 million candidates nationwide ang ni-file sila mga sertifiko di kandidatura. Ang gikasuhan tungod sa kalapasan sa lagda sa eleksyon, kapin 2,000. Gamay ra kaayo sa tanang mga nanagan, pero naay kapin 2,000. Kung masampulan ning kapin 2,000, labi na ang tinuod yun nga nakahimog kalapasan, dako na kinibitaha sa pag-regain sa credibility or part sa credibility sa Commission on Elections. Kining kapin 2,000 naluwatan na ni sa COMELEC og show cause orders. Doon ay pipila ini nga taga Subo. Wa lan nganli sa COMELEC, busa din dito kanganlan ninyo kay unya na ni sila mga makasuhan ng yun. Kining show cause orders pag pangayo lang ni ukatinawan sa mga nanagan. Nganong dili man ka i-disqualify? Nganong dili man ka kasuhan? Mauni ang pasangil batok nimo. Meaning hatagan o higayon ang mga gipasangilan na makapanalipod sa ilang kaugalingon. Pipila sa mga pasangil na giluwatan ining batok ining mao mga kandidato o kandidata na nakadawat o show cause orders, kapin 2,000 nila, illegal campaigning o illegal campaign materials. Mao ni ang kasagaran sa mga nakadawat na o show cause orders. Bag-o na sab ni ang mga pasangil sa vote buying. Pero separate man nga task force, doon naman yung separate task force ang COMELEC batok sa vote buying, mauna sila ang mukaso ini mga kandidato o kandidata. Meaning, para sa tarong ng mga nanagan, kay doon ako inailhan, ako ni estudyante sa St. Teresa's College, nakabasa ko siyang post nga nangampanya o parihan niyang apelido diha sa usas mga barangay sa Cebu City. Yeah. So, na-interest ko, ikunsa man ni sa akong estudyante, na nung muragtuan ni siya, manraba, either sa Gawas or sa laing probinsya, ikun siya mo, uli siya din isubo kay mga panya para sa barangay. Yeah, kaila ko ng estudyante, buutan niya akong estudyante. So, akong gisubay, murag iyang amahan ang nidagan pagka barangay kapitan sa usas sa mga barangay sa Cebu City. Yeah. Gitanaw na ko ang plataforma sa iyang amahan, haskang tinarong kaayo ang plataforma siyang amahan. Murag ang iyong amahan kanhi official sa barangay, dili elective official, pero suhito kay sa mga programa sa barangay, sa drainage sa barangay, sa tabang ayuda sa mga nagkinahanglan, sa mga biktima sa katalagman sa barangay. So daghang mga tarong ang nanagan o naglaom na buligan sa mga botante sa uabot ng eleksyon. So kung hangyo ninyo, tabang mag-document ini mga kalapasan. I'm sure doon naman rin mga sympathizers, doon naman rin mga supporters, doon naman mga cellphones, tabang mag-document. Kay critical karon katapusang adlaw sa kampanya, mas critical ugma, nga wa na'y kampanya, doon na gihapon na'y mga mang, i-document na ninyo. Ayaw mo pangita og away, ayaw irisgo ang inyong kinabuhi, pero pangita mo creative ng mga paagi pag-document sa mga kalapasan sa mga lagda sa eleksyon. Nga atong testingan. At agi may kopya sa inyong documentation aron makata. Of course, isumeter na to sa COMELEC. Patabang mo mga abogado kung doon mo yung mga abogado. At agi may kopya aron makatabang may sa pag-follow up sa Commission on Elections. Ining maong klaro, dokumentado ng mga kaso sa kalapasan sa lagda sa eleksyon. Kung di aksyonan sa COMELEC, tabang tagbunal sa COMELEC, taka lamang pasalig na inyong aksyonan niya wadi ay. Kung ilang aksyonan, atong pasidunggan ng COMELEC o atong isangyaw, nga ni anay sample, di inutil ang COMELEC makachamba si rin patuman sa ilang mga lagda. O
Og ni ay maayong balita sa atong umaabot nga eleksyon sa barangay ug sa ngunang kabataan, 11.6 million ka mga senior citizens ang narehistro isip mga botante sa barangay elections. Ug nisalig ta nga kining 11.6 million ka mga senior citizens mayo magdaog kabuot ining eleksyon na. Salig ta nga ang mga senior citizens dili masubornuhan. Na ang mga senior citizens dili mailad. Ang mga senior citizens dili maulog-ulugan. Kay pinasikat sa edad, sila labing hinog. Sila labing nahibaw. Sila labing nasuhito sa mga paghitabo diya sa ilang barangay. Sila labing nakaila. Kinsa ini mga nanagan ang kasaligan o ang ayang durahan. Kana kun tarong ang atong 11.6 million ka mga senior citizens. Of course, kahibaw ta dili tanan tarong. Pero salig ta ang kinabag-an, ligdong, na mutuman sa ilang balaanong katungod sa pagpili. So kung makabutar kining 11.6 million ka mga senior citizens sa umabot nga eleksyon sa barangay ug sa ngunang kabataan karong Lunes puhon, dako kining bintaha. Di ni paturagas sa mga senior citizens, kay conscious ba ni sila ang ilang boto makaapektar sa ilang mga anak, sa ilang mga apo, sa umaabot ng mga kaliwatan. Ang National Commission of Senior Citizens, pinagi silang chairperson nga si Franklin Quijano, kaila matayin ni Franklin Quijano, niingon nga kining 11.6 million ka mga senior citizens, kabahin lang ni, kay dili man tanan intaw na rehistro. Doon na may mga senior citizens nga wa makaapas sa rehistrasyon sa Commission on Elections. Gipasalamatan ni Quijano ang COMELEC kay gi-accommodate ang mga senior citizens. Doon ay special polling precincts para sa mga botante na vulnerable. Kining giisip ng mga vulnerable na appeal sa vulnerable sectors. Appeal ang senior citizens o ang persons with disabilities. So i-prioritize sila og butar. Di sila paipunon at mga pagpunsisok, maghuot ng mga botante. Hangtod September 14, karong tuiga, matod sa Commission on Elections, ang kinatibuk-an nga listahan sa mga botante na andam na, na post na sa nagkalilain ng mga public schools o mga polling precincts, ang rehistradong botante nga makaapil sa eleksyon karong Lunes niabot og 67,841,958 para ni sa barangay elections. Ang makabotar para sa SK elections niabot sab og 23,255,259 ang mga botante. So hinaot ang atong mga botante, makarealize mo nga inyong tingog mo'y angang ipatigbabaw ining eleksyon na. Dili kwarta. So hinaot, tabangan ninyo ang inyong barangay. Ang inyong nang kaugalingong nataran. Na kasi natin naman mos problema sa inyong barangay. Wa makulikta nga basura. Sige lang mo diyang suyla o baha. Grabe dihang drugas. Grabe dihang krimen. Grabing kinawatay sa inyong barangay hall. Unsaon ninyo pagbadlong? Pinagi sa pagkangkang sa inyong kamot pag dawat sa kwartas mga politiko o pinagi sa pagpamalandong kinsay labing ligdong, kinsay labing takos, kinsay labing kasaligan sa mga nanagan sa nagkalilain ng mga pwesto sa inyong mga barangay. Para na ninyo. Mas lisod i-visualize ang para sa lungsod, ang para sa syudad, ang para sa probinsya, ang para sa nasod, ang para sa kalibutan, ang para sa planeta, pero mas ma-visualize nato ang mga gagmang iskinita, ang wa masugi ng mga lugar sa atong mga sityo, sa atong mga barangay. So hinaut ka ng inyong kasinatian, ka ng inyong kasayuran, unsay tinuod gikinhanglan, unsay labing dinalian ng mga concern sa inyong mga barangay, mo'y inyong i-take into consideration, inigtungan ninyo sa inyong mga presinto karong Lunes puhon. Og dunay awhag ang ato mga teachers nga moduma sa eleksyon karong Lunes. Ang Alliance of Concerned Teachers ni awhag nga dili buhisan ang ilang honorarium. Dako kening lalisunon ug ang Bureau of Internal Revenue di gyud ganahan nga mo-exempt sa mga teachers. Pila ni ka eleksyon nga giawhag sa mga magtutudlo ang BIR di gyud.
pasayloon ang mga bilyonaryo, pasayloon ang mga milyonaryo, pasayloon ang mga dagkong negosyante o dagkong mga politiko nga way bayad-bayad o buhis. Nunca na ang mga magtutudlo nga gagmay itang kay mga suhulan o mga beneficyo daily tankihon bisag usa ka dako sa ilang utang sa buhis. Buhisan gyud ang honorarium. Pahamtangan gyud og income tax ang madawat sa mga magtutudlo sa eleksyon sa barangay o sa gunayang kabataan karong October 30. Matod sa mga magtutudlo, mas bugat ang ilang trabaho na ining eleksyon na kay di man ni automated. Lahi man ni sa nangaging local o national elections. Musa, mas dako ang ilang trabaho, mas bugat ang ilang responsibilidad isip mga sakop sa Board of Election Inspectors o ang tawag anak karon mga election board members. So angay lang, matod sa mga magtutudlo, nahatagan silang mas dako nga honoraria. O dili sila buhisan og 20% na income tax ang ilang kinitaan. Ang hangyo sa mga magtutudlo nga himoong 10,000 labing menos ang honoraria sa mga sakop sa election board og tangtangon ang 20% nga buhis gikan sa ilang honoraria. Unya kini gi withheld na ning daan, sa di pa nila madawat ang ilang honoraria, gikuhaan ang daan og 20% nga buhis girimit na ngadto sa Bureau of Internal Revenue. Niingon sa mga magtutudlo sa nangaging nga mga eleksyon, sila intaw mga magtutudlo mo'y nakulatahan, sila mo'y napusilan, sila mo gani mo'y napatyan tungod sa mga pagpanghasi o mga hulga sa seguridad sa mga di makadawat sa resulta sa eleksyon, sa mga di ganahan o eleksyon. Ang mga magtutudlo ni risgo sa ilang kinabuhi aron pag serbisyo sa eleksyon ang iyang bugtian o mas makiangayon na honorarium o kung mahimo i-exempt na lang sa buhis ang ilang kinitaan. Giauhag sab sa Alliance of Concerned Teachers ang Commission on Elections nga banhaon ang meal o travel allowance sa mga magtutudlo ng mga sakop sa election board. Gitangtang di ay ang meal o travel allowances o ang dugang pa nila ng mga compensation para ni adtong motrabaho o mga oras lapas sa election day. O, ang preparasyon bias mga magtutudlo before sa election day, trabaho na sila pagkuha day sa mga ballot boxes gikan sa mga treasurer's offices sa mga munisipyo o sa mga city hall. Trabaho man na sa mga magtutudlo. Nya humanang eleksyon, mamauli na ta, paabot na tang iskutinyo, ang mga magtutudlo to pa dito. Nag-iskutinyo pa, nang hipos pa. O posibleng hudlaton pa sila sa nagkalilain ng mga presinto sa nagkalilain ng mga eskwelahan. So ang ngayon paminahon, kining auhag sa mga magtutudlo sa mas makiangayon ng mga suhulan o mga benepisyo sa ilang pagduma sa eleksyon sa barangay o sa ngunayang kabataan o sa umaabot pa ng mga pinili ay puhon. Ang good news mao, doon natin brand new nga mga professionals nga ato pahalipayan karong buntag. Kinatibuk ang 842 ang nakapasar sa October 2023 Electronics Engineers Licensure Examination. Ang nikuha sa pasulit 2,524, 842 ang nakapasar sa tupag 33%. Lisod ni eksama ra. Murag one-third ra ang nakapasar sa October 2023 Electronics Engineers Licensure Examination. Ang exam gipahigayon October 22 o October 23. So sa niaging simana, gipahigayon ang exam o doon na dayo ilistahan sa mga nakapasar. Congratulations sa brand new nato ng mga Electronics Engineers din sa Sugbo o sa babahin sa Pilipinas. Sa pikas nga bahin, doon na sa tay brand new nga mga electronics technicians. Gipagawas na sa pagresulta sa licensure exam, 1,366 out of 1,858 or 74% sa mga nikuha sa pasulit ang nakapasar. Isip electronics technicians sa October 2023 Electronics Technicians Board Exam kini. Congratulations! Gipahigayon sa ng exam atong October 24.
ug dunay duha ka mga graduado sa Sugbo ang mga top-notchers atong pahalipayan sa Electronics Technicians Licensure Examination. Congratulations sa number 4. Duha ka taga Sugbo ang number 4, si Hana Estor Mendoza sa Cebu Institute of Technology University CITU. Number 4 sab si Nico Luis Enguio Ubas sa University of San Carlos. Pareha silang grado, and number 4 man silang duha, 92% ang ilang rating. Congratulations sa tanang brand new ng mga electronics technicians. O congratulations sa duha graduado sa Subo ng mga top notchers. Number 4 polos silang Hana Estor Mendoza sa CITU o Nico Luis Enguio Ubas sa University of San Carlos. Hinaot, inyong tarungon ang inyong mga profesyon aron makatabang mo sa kaluwas sa mga linya sa kuryente, sa electrical connection sa atong mga Pinoyanan o sa atong mga industriya aron maminusan, kundi man hingpit nga mabadlong ang wa kinahanglanan ng mga katalagman sa sunog sa atong kabalayan o sa atong mga kompanya, mga bay patigayon. Labing uwahing bisita sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea mao si DNR Secretary Maria Antonia Yolo Loizaga. Siya pa'y ikaduha nga sakop sa gabinete ug siya pa'y labing una nga DNR Secretary nga nakatugpa dito sa Pag-asa Island. Atul siyang pagduaw sa Pag-asa Island, gituki ni Loizaga ang mga plano sa pagpalapad sa research ug monitoring sa lugar aron mahimong mas sustainable ang mga panginabuhi sa mga mulupyo sa Pag-asa Island. Kining Pag-asa Island mao ni kinadak-an nga isla na dunay mga mulupyo, dunay mga sibilyan nga gipapuyo ang Pilipinas diha sa Pag-asa Island. Of course, kasagaran nila dili taga Pag-asa, pero gihangyo sila, gitanyagan sila og mga insentibo, gitabangan sa ilang mga panginabuhi aron makapuyo diha sa Pag-asa Island. Dili sayon ang ilang kinabuhi diha sa Pag-asa Island, pero daghan salamat sa ilang sakripisyo na himo silang simbolo sa atong pag-assert, sa atong ownership diha sa Pag-asa Island ug sa ubang mga features sa West Philippine Sea. Niduaw si Loizaga sa Pag-asa Island atong Oktubre 23 karong tuiga. Iyang gikatagbo ang mayor sa kalayaan na si Roberto Del Mundo. Kini si Roberto Del Mundo murag kanhi opisyal sab ni sa Armadong Kusog, pagretiro niya diha man siya madistinos pag kini kung Pag-asa ug kalayaan usara ni ka isla, munisipyo siya at the same time, barangay. Tumawaran ni munisipyo nga usari barangay. Angan sa munisipyo, angan sa lungsod, kalayaan. Angan sa barangay, Pag-asa. So, ang mayor sa kalayaan, maur sa bang jurisdiction sa barangay kapitan sa Pag-asa. Doon ay separate ng barangay kapitan sa Pag-asa. So, hopefully, maghiusa na sila sa pag-atiman sa kinatibukan ng isla. Gikatagbo sa ni Loizaga ang Hefe sa Armed Forces of the Philippines Western Command na si Vice Admiral Alberto Carlos. Og dito sab ang mga eksperto sa University of the Philippines Marine Science Institute. Kay scientist man sagun ni si Loizaga, dili siya estranyo ini mga scientist. So daghan kay mga siyentipiko nga nikuyog niya dito, silang Dr. Fernando Seringan, Dr. Jose Fernando Alcantara og si Dr. Rolando Tolentino. Mato ni Loizaga ang ilang pagduaw sa Pag-asa na sentro sa environmental sustainability sa tibok isla sa Pag-asa. Mato ni Loizaga, ilang nakit-an sa ilang paglibot sa isla ang panginahanglan sa research aron masabtan ang marine environments o ang kabililhon sa ecosystems ngadto sa panginabuhi sa mga mulupyo. Unsay labing maayo nga mga mulupyo nga makalahutay diha sa Pag-asa Island. Gisentro sab sa ilang diskusyon unsaon pagkabot ang food security. Na kung mahimo, di na magpaabot in town sa resupply mission gikan sa mainland, doon na ba'y paagi na mahimong food secure ang Pag-asa? Simbako doon ay bagyo, mamulungtad o pila kaadlaw. Di sila mahatdan dayon dito o dugang supplies. Unsaon nila paglahutay? Unsaon nila panginabuhi? Mauni kinabuhi sa Batanes. Mauni sa Batanes, daghan kayong variety sa kamote. Kay balik unom kabuan, yes, Batanes, bagyuhon.
So di sila maabdan o bugas sa National Food Authority, may kailang mga undi kamuti. Yeah. Ang ilang kamuti, di man nila ma-store o dugay. So ilang lutuon, ilang himuon ng mga pagkaon na makalahutay o mas dugay, makalahutay o unong kabuan. Kung maunay buhaton diya sa pag-asa. Although limitado ang option sa pag-asa, kaya di man tila na makaturok diha ang tanang mga tanong sa pag-asa, pero mahimuan tila ng paagi. Ang gibuhat sa Batanes, mangisda sila sa unong kabuan ng Waybagyo, mangisda silang daghan niya ilang ibuwan. Na sila mga isda diha tag-as kayo, ibuwan nila, ilikos-likos nila sa ilang mga kural, ay nabuwan. Yung ikabuwan, ilan ang tipigan, kaya di man madaot ang buwan. Sud sa pila kabuwan. Mauto ilang hinahinayon in taong luto. Hinahinayon nila o hikay isip sudan sa unom kabuwan ng bagihon ang Batanes. So, mauna himuon diya sa pag-asa, maghimo ba sila sa dinas, maghimo ba sila diya o buwan, mahimo, unsa ang pagpresibra ilang mga pagkaon sa mga adlaw in taong ating gutom. Nati sila maabdan diya o supply gikan sa mainland. O laing gituki sa Department of Environment and Natural Resources at tulad sa pagduaw ni Secretary Loizaga sa Pag-asa Island, mao ang kalibutanon nga panginahanglan sa pagpabiling limpyo sa dagat, pagpabiling abunda sa mga isda, dili mag-overfishing, dili mag-dynamite fishing, dili mulapas sa mga lagda sa pagpangisda diha sa Pag-asa Island. Matod ni Secretary Loizaga, given the implications, we need to actually determine an ecological boundary rather than administrative lines. So, ingon si Loizaga, di ko manginlabot anang lalis asar kutob ang atong teritoryo, asa magsugod ang pangangkon sa China, kinsay tinuod ang iya ining islaha, ang ako mao ang ecological boundary. Asa ra katakutob sa pagpangisda, doon na ba tayo ideklarar na fish sanctuary, doon na ba tayo ideklarar na mga paagi o saong pagpreserbar ang panginabuhi sa mga mulupyo diya sa isla. Naghisgot sab si Secretary Loizaga o si Mayor Del Mundo sa intervention nga mahimo sa national government para sa mga mulupyo sa isla sa Pag-asa, isla sa Kalayaan, o sa lungsod sa Kalayaan o sa isla sa Pag-asa o sa barangay Pag-asa aron nga mahimong sustainable and development sa isla. So, gituki nila ang ilang panginahanglan sa water. Doon ba sila'y kasaligan ng water supply? So, maybe, butangan nagtanang og sandayong, ang tanang istruktura diha sa Kalayaan, aron nga masawd ang tanang uwan, dili mausik. Unya, ang ilang drainage, kung saon man ang ilang drainage, dili mo makahugaw sa kadagatan sa ilang palibot. So, tarungon ang ila diyang mga septic tank. Ang ilang solid waste management, asa unsao man nila ang ilang basura, wa man sila kalabayan sa ilang basura na dili mapadpas dagat ng ilang mga plastic o guban nila mga non-biodegradable nga mga solid waste. So usa na sa ilang gituki, mapuslanon ang pagbisita ni Environment Secretary Loizaga dito sa Pag-asa Island. Ug sa makausap pa, ato napakita nga kitay tag iya sa Pag-asa, pinagi sa pagpangita og dugang mga paagi na ang national government makatabang sa mga mulupyo paglahutay sa ilang mga panginabuhi, sa ilang pagpuyo diha sa isla sa Kalayaan. Nagkauyon ang Pilipinas ug ang Estados Unidos sa pagpalig-on pagyod sa ilang coordination human sa panagbangga sa mga barko sa China o sa Pilipinas diya sa West Philippine Sea. Usa ka semana ang nilabay. At itong Domingo, hapit na mutangkod, usa ka semana ugmang adlawa ang panagbangga nga nahitabo diya sa West Philippine Sea. Ang termino gigamit sa Pilipinas o sa Estados Unidos, i-redouble ang bilateral coordination sa duha ka nasod. Nahimo ni ang paglingon sa ilang saaray sa pagtinabangay sa panagsulti nilang Defense Secretary Gibo Teodoro sa Pilipinas o ni Defense Secretary Lloyd Austin III sa Estados Unidos. Nag-istorya sila sa telepono, ilang gituki ang dangerous o unlawful maneuvers sa China nga niresulta sa panagbangga atong Oktubre 22. Si Teodoro o si Austin ni sublik sa
mga provision sa Mutual Defense Treaty na mahimong gamiton kung doon ang simbako armadong pagpangatake ng himo ng China diya sa West Philippine Sea. Kiklaro nilang Teodoro o ni Austin nga ang Mutual Defense Treaty maglakip sa public vessels, sa mga barko sa gobyerno, sa mga eroplano sa gobyerno, sa mga sakop sa armadong kusog, apil ng mga sakop sa Philippine Coast Guard. Kaniadto ang Coast Guard wa na i-appeal. Kaya ang Coast Guard giisip man nga civilian agency. Karon appeal na. So atakihon gani ng barkos Coast Guard, simbako layo rato sa China, i-invoke na ang Philippine-US Mutual Defense Treaty. Mato ni Teodoro o ni Austin, ilasang palambuon ang ilang joint patrols diya sa West Philippine Sea. Wa pa man ginihingpit mapatuman. Eksperimento pa man to ilang joint sail. Gitawag ni joint sail dito raman to sa kadagatan sa Palawan. Kabahin na sa West Philippine Sea pero wa pa gin sila mo anha diya sa Ayungin Shoal sa pag-asa o sa mga features nga giilugan sa Pilipinas o sa China. Matun ni Teodoro o ni Austin na nilambo na pag-ayo ang koordinasyon sa joint sail sa Palawan atong Setyembre. So, karon ilan na nipalapdan, buadto na sila sa ubang bahin, sa mas tandugon nga bahin sa West Philippine Sea. Si Teodoro o si Austin gitagnang magtagbo sa Jakarta sa umaabot nga ASEAN Defense Ministers Meeting nga ipahigayon sa karong tuiga. So, daghan kayong na-impatient na, kanus aman to ang gisaad nga joint patrol sa Pilipinas o sa Estados Unidos, murag hapit na gini. O posible makapasamot o kapaspas sa koordinasyon katong insidente sa West Philippine Sea nga di mahimong kutob lang tag press release, kutob lang tag coordination, kutob lang ta o mga recommitments kailangan doon na naging mas konkrito nga mga aksyon nga himuon ang Pilipinas o ang Estados Unidos o ubang kanasuran pang badlong anang bullying sa China sa West Philippine Sea. Doon ay laing makahuluganon, importante nga panagtagbo na pahigayon kagahapon. Nagkatagbo gahapon dito sa White House sa Estados Unidos ang mga nagpangunga mga diplomats sa Estados Unidos o sa China. Ang ilang number one na mga diplomats. Ang trade, ang State Secretary sa Estados Unidos o ang Foreign Affairs Secretary sa China. Nagkauyon ang duha ka nasod nga managsama ang ilang interes na magpabilin ang kalinaw sa kalibutan, magpabilin ang maing relasyon sa nagkalilain nga kanasuran. So giangkon sa China, gikinahanglan ang mas lapad o mas komprehensibo nga dialogue panang istorya aron kabinusan ang misunderstandings. Ang panagsungi tali sa duha ka nasod og mas stabilize ang bilateral relations sa duha kalabing dagko nga ekonomiya sa tibok kalibutan, namely ang Estados Unidos o ang China. Ang Foreign Affairs Secretary sa China nga si Wang Yi nisugod sa iyang duha kaadlaw nga pagduaw sa Washington DC pinagi sa pagkitagbo ni State Secretary Anthony Blinken. Sa iyang mubo nga mensahe sa wa pa magsugod ang ilang panagtagbo ni US Secretary of State Anthony Blinken dito sa State Department, niingon si Wang, naglaom siya ng ilang diskusyon uban sa kadaguan sa Estados Unidos will be constructive and forward-looking. Na unsa may kapuslanan sa istorya, kundili tumanon. Pero ako gusto ko nga mutuo nga the fact nag-istorya pagbalik ang labing dagko nga mga opisyal sa Estados Unidos o sa China maayo na natimaan. Mas maayo man gyud nga mag-istorya kaysa mang binungulay. Kay bag binungulay gud gamay maipit diag jutay kuya ug bagay labtik dayon mo resulta og basta ko nga panagsungi. Actually kining tanan nga pagduaw ni Blinken dito sa Beijing, pagduaw ni Wang Yi dito sa Washington DC, kining tanan hanig ni orchestrated ning tanan sa summit nga ipahigayon hopefully later this year tali ni US President Joe Biden o ni Chinese President Xi Jinping. So, maunay, ang hanig ini para ba
Doon naman ko'y ako trabante mga associated labor unions. O niya, kamahin sa mga coverage, ka naman collective bargaining negotiations. Ano bitong, mo expire na ang CBA, mag-negotiate ang kumpanya o ang union, pag-uminto sa sulan, pag-uminto sa beneficyo sa mga trabante, niya mo ingon ang management, api kita, mahimo ba nga, ibana na natin sutay unang mga beneficyo, sabta ang kumpanya, aron dili na manira. So, mo na yung CBA negotiations. Ang management mo designate og mga representante para sa CBA negotiations. Ang labor mo designate sad og representante para sa CBA negotiations. Ya kami isip mga sakop sa union kay diway layman mi makasud mi dito sa negotiations. Sus, ang negotiations do migo kay sila. Migo kay mga negotiator kay kauban ug trabaho. Ang representante sa management mga trabahante ra man sad sa mga kompanya. Although nag-occupar o mga management positions pero mauro ni mga trabahante ha posible gani rank and file dato sila unya na promote ang ilang ka istorya ilan sa mga kauban sa trabaho unya labi na mga karaan na sila mga trabahante suod na kaayo parang parehang eskwelahan ilang mga bata magkumpare gani sila ang uban so sa negotiations friendly kaayo mahibong mi inig report na nila ang management nga representative mo report nga to sa management ang union mo report nga to sa union oh away naman. Muingon ang management nga daily reasonable ang demanda sa labor. Daily na ito ni tumanon. Ang labor sa nga representatives muingon, hakog kay management, bati kay ilang posisyon, dili sila ganahag uminto. Mga hakog ni kwarta ang taga mga kapitalista. So, pag-abot nila balik, ako silang ipotar. Ano, kamayon yung istorya din ninyo, pag-report nyo pikas o pikas, away man mo. Ingon, inanap nga naliyo. Ang management, imo dyan ang inon nga lituman kasi imong trabaho. Ang mga trabante mo sa inunan ka mo sa kasi ilang trabaho, pero kung saan mo ito makuha sabot-sabot kung hindi mag-abot. So, ang negotiations, muragihin mo in such a way na makumbinser ang management ng ilang representante na ningkamot yun. Na ang best terms mo ilang makuha. Ang mga trabante, makumbinser sa ng ilang mga union representatives na ningkamot yun. Na ang labing maayong sweldo, labing maayong mga beneficyo mo sa ilang nadaog. Atul sa sabot-sabot. Mausab ni. Sa mas dako nga ang pamustura karon sa atong mga heads of state. Si Biden, mupakita nga ang interes sa mga Amerikano na yung ipating babaw. Si Xi Jinping, muproject sa nga ang interes sa mga taga-China mo yung ipating babaw. Pero silang duha, polos conscious. Di takapatuyang sa atong gibati. Kaya inigubat na to, why mabuhi? Kuyaig ang tibok planeta kung ang labing dagko ng mga nasod o ekonomiya maunay magbangga. So hopefully, kining maong consciousness, kining maong kaamguhan na kinanglan nga mag-abot, dili mag-away, ang nagkalilaing kanasuran, mo'y mapatigbabaw ining relasyon tali sa Pilipinas o sa, correction, sa China o sa Estados Unidos. Kaya ang main usa sa main beneficiaries ini kita sa Pilipinas. Puro dunay dako kayong elepante sa kwarto. Maghisgot ta sa Pilipinas ug sa China. Ug kini mong elepante gi-address ni Attorney Barry Gutierrez. Ang kanitig pababa ni kanhi Vice Presidente Lenny Robredo, usa sa labing mainlaking abogado sa nasod karon. Mato ni Attorney Barry Gutierrez, makabungog ang kahilom sa ikaduhang labing taas nga opisyal sa Pilipinas, labot ining panagsungi karon, panagbangga sa mga barko sa Pilipinas ug sa China diha sa West Philippine Sea. Nangutana sa Attorney Gutierrez, nganong hangtod karon wa man mo tingog? Kining dako kayong opisyal sa gobyerno. Katandugon at itong nahitabo dito sa West Philippine Sea. Mato ni Gutierrez, imbis mo tingog, kining dakong opisyal, ang iya na hinuong mga trolls mo'y perting sa baa. O ang mga trolls, imbis mo saway sa China na nalipod sa opisyal na kinahan ko na siya magpakahilom. Dili siya ang ngayon nga manginlabot. Ini maong isyo. Gipalalipdan ang iyang pagtakum ining maong kontrobersiya. O nitabang pahinuon o pasabot na ang China igo lang
naningil sa unsay ang ngayon buhaton sa tag-iya. Kay paras China, ila man gina ang ayungin siyo. So nitabang pa yun silang justify sa pagpanghasi sa China diya sa West Philippine Sea. Ingon si Atty. Barry Gutierrez, sa lawayon ang pagpakahilom sa opisyal o treason, pagbudhi sa nasod, kinigihimo sa iyang mga trolls. Naway gingan lang si Gutierrez, pero kita mo nga inimong opisyal karubuntan. Si Vice Presidente Sara Duterte Carpio hangtod karon nagpabiling hilom anang nahitabo diya sa West Philippine Sea. Kaniadto sa mayor pa siyang Davao, sene na klaro nga ang amahan to ang kapusta sa China. Gipangutana siya dito sa Davao. Mayor, sa manimong kasulti ining pagpanghasi sa China diya sa West Philippine Sea. Ang iyang excuse, I'm not the president, nor am I the vice president. I won't comment on foreign policy issues. O, makalusot siya. Kasi may mayor sa Davao. Wa may interest ang Davao diya sa West Philippine Sea. O, para niya, ang muda, muduma sa atong foreign policy, ang mga national government officials, local government official naman siya. So, maka-excuse siya. Karon, siya na may vice presidente. Ngano'ng wa mag-ihapon siya komentaryo. Abunda kayo siya komentaryo, mag-ininsik pa siya siyang mensahe pag-chuawap sa China. Iyang gigreet sa anibersaryo sa People's Republic of China. Nganong karon nga nang hasi ang China, gibanggaan, di lang usa, duha ginato ka barko. Ang usa, barko gyud sa Philippine Coast Guard. Nganong wa man siya ik? Nganong wa man siya tingog? Nga katawanan kayo ang mga trolls nga nanalipod sa China. Aron ka panalipdan ang mga Duterte. Kay kung ilang sawayon ang China, masaway man lag-apil ang mga Duterte kay daping mga Duterte sa China nagpakahiluman. Hasta kanhi Presidente Rodrigo Duterte, hilom kaayo. Tanang isyu iya man ang panginlabutan. Pero ang pagpanghasi sa China, di gito silang kasaway. O ang ilang mga trolls na hug ng katawanan. Ang argumento karon sa ilang mga trolls mauni, ikaw ba'y tag-iagbay? Yan ay magsamok-samok sa umbay. Di mo banggaan. So ilang giangkon nga ang China mo tag-iya sa ayungin siyol? Ilang gipatigbabo ang claim sa China? O gisakripisyon nila ang claim sa Pilipinas? Unsa ba sila? Chinese o Filipino citizens? Lain nilang argumento. Di kuno sila mukundinar sa China, sama nga wa sila mukundinar sa Vietnam, sama wa sila mukundinar sa Malaysia, nga nilapas sa kuno sa West Philippine Sea. Kinaman sa kuno ipipilak kagiangkon nga teritoryo sa Pilipinas sa West Philippine Sea nga ni-intrudsad ang Malaysia o ang Vietnam. Nga nung China raman kuno ikundinahon. So, wa man kuno sila mukundinar sa Vietnam o sa Malaysia, di na lang sila mukundinar sa China. Ang pangutana, doon na ba tayo insidente nga gibanggaan sa Vietnam ang atong barko? Doon na ba tayo insidente nga giwater cannon sa Malaysia ang atong barko sa Philippine Coast Guard? Doon na ba insidente nga doon ay laing nasod gawas sa China nga nigamit og military grade nga laser aron pag temporaryo og buta sa mga tripulante sa atong Philippine Coast Guard? Wa. Ang atong gikondinar mao ang agresibo nga pagpanghasi sa China nga gi-blockade na gani, gibabaga na gani atong resupply mission igo ra tanang hatod og pagkaon og tubig o bang patakang panginahanglan sa atong kasundaluhan. So, desperado ang campus mga Duterte pag likay na magkakondinar sila sa China. So, karon makumbinser na kita nga kini mga Duterte kikupta ni liog sa China. Kay kun ikugay lang, ikug man sila, wa man gani ang China kagasto sa ilang Mindanao Railway Project. So, tabla na. Gilapas sa China ang ilang saad nga sila mo gasto sa labing unang train system sa Mindanao. Napupos ng terminal Duterte, wag yung bisag usakad ako, wag na pabarong, bisag palito las puspuro sa mga train stations diya sa Mindanao Railway Project. The fact na hantod karon wa sila mutingog, na kupta ni liog ang mga Duterte sa China. Unsay utang nila sa China, unsay pabor na hatag sa China nila. Kamuna lang mo bana-bana. Nga nung ang mga Duterte, suwawap kayo, tila lapalapa sa China. Binudhian ang interes sa nasod o katawang Pilipino. Ug duna nay kasong disbarment nga gipasaka
batok ni Teddy Boy Loxin. Kay abogado man eh si Ambassador Teddy Boy Loxin kani Foreign Affairs Secretary, duhay pospuesto ani Loxin sa Marcos administration karon. Siya mo'y Philippine Ambassador to the United Kingdom o siya Special Envoy of the President to China. O nagpakauaw siya iningubat sa Israel o sa Hamas diha sa Gaza Strip. Gipasaka ang kasong disbarment atubangan sa Korte Suprema batok ni Loxin Jr. tungod sa iyang tweet na gusto niyang ipapatay ang tanang mga bata ng Palestino. Ang nipasaka sa disbarment complaint mao ang One Bangsa o sa nika-Muslim Civic Group. Matod sa One Bangsa ang tweet ni Loxin na kapahimutang sa peligro sa kinabuhi sa tanang overseas Filipino workers o sa tanang mga Filipino diplomats sa mga imbahada sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan. Di mo nang iyang giauhang na ipapatay at tanang mga bata ng Palestino. So ang mga Palestinians all over the world, mayingon betem, atong tanaw ni mga Pilipino, be, ipapatay man kami sa ilang imbahador? Huwag di ba sa nisila madutlan? So mo nang gibasihan sa One Bangsa, mamiligro ang mga Pilipino sa ubang kanasuran, sa irresponsable nga tweet ni Loxin. Sa iyang tweet sa X kanhi Twitter, monisulti ni Loxin, Palestinian children should be killed because they might grow up to become as gullible as innocent Palestinians letting Hamas launch rockets at Israel. Budagko na sila, tungutan na giyapon nilang Hamas na magsigig atake sa Israel. Gidelete ni Loxin ang iyang tweet, ang iyang post, og nangayo siya og pasaylo. Pero ang iyang pagpangayo og pasaylo, insulto gihapon. Matod ni Loxin, it was a sarcastic response to a tweet. Og nangayo siya og pasaylo sa mga wa makasabot sa iyang tweet. Mura ba, bright kito akong tweet, ngayon kong pasaylo sa wa kasabot. Sa sarcasm sa akong tweet. So ningon ang One Bangsa, dili sinsiro ang apology ni Loxin. What he said was just for those who might misconstrue his statement. Nangayo lang kung siya pasaylo sa mga wa makasabot siyang statement. So hasta sa iyang papangib kasaylo, nakaminos siya sa mga nanaway sa iyang tweet. Wa siya mo offer og explanation na nung iyang ipapatay ang mga bata ng Palestinians. But most importantly, matod sa One Bangsa, the damage has been done. Kuyang murisbak ang mga Palestino, batok sa mga Pilipino. Nipadayag sa bukabalaka ang One Bangsa sa epekto ining tweet ni Loxin sa mga kaso sa mga Pilipino nga gipamriso sa ubang kanasuran. Kay, dunay mga Pilipino na konbikto na nangayo in town o pardon sa mga heads of state sa ubang kanasuran. So nangutan na ang One Bangsa, how will they be granted a pardon if such statements reach other countries? Muingon ang mga Palestinian countries, ang mga Muslim countries, ng mga sympathizers sa Palestinian people, na nahaluoy sa mga sibilyan, nga nung ipardon na muna mo inyong imbahador, gusto mang ipapatay mi? Hasta among mga bata. Pormal nga giauhag sa One Bangsa, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga i-recall si Loxin. Mapaulion din sa Pilipinas si Loxin kung mas maitaktakon gikan siyang pwesto aron makumbinser ang ubang kanasuran nga dili to opisyal nga baruganan sa gobyerno sa Pilipinas nga wa i-condone sa gobyerno sa Pilipinas ang irresponsable nga tweet sa atong embahador. Representante ni nato si Loxin sa nakalilaing kanasuran sa kalibutan, mainly sa UK o sa China, unya kundi hangtod karon wa bay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang Department of Foreign Affairs rin ni tingog ilang gidisown ang pabahayag ni Loxin. Tingali ang ayan, muhibong maskus ganon na deklarasyon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. pagkurher ni Loxin. Huwag ang labing gamhanang gesture ng iti mahimo mo ang pagpalangpot ni Loxin sa labing dali na panahon. Gikan sa iyang pwesto.
niay laing Pilipino nga caregiver nga gipasidunggan dito sa Israel. Siya mo gipasidunggan sa pagluwas sa 95 anyos niya nga employer o pasyente. Kining maong Filipina nga caregiver, dali kay nakahuna-huna o paagi. Unsaon makalingkawas sila o ang iyang pasyente. Kining iyang pasyente mao si Nitsa Hefetz. Kinsang kansang Pinoyanan giataki sa usas giataki sama sa ilang pagsud sa Israel atong Oktubre 7. Kaya ilang utlanan na naaman dool sa kibbutz, anasud sa kibbutz, dool sa utlanan sa Gaza. Matud ining Filipina nga caregiver, wa gilaing nasud siyang o pagsud sa Hamas sa ilang Pinoyanan, iyang gi-offer ang iyang savings. Kaya nagtigom na itaon siya kwarta, kaya nagplano siya mo pauli din sa Pilipinas, duha ka adlaw atong Oktubre 9, 2 days after atong attack. Of course, wa siya madayong uli tungod sa panghitabo. Pero nananghid na siyang daan siyang employer nga, in 2 days, ma'am, mupauli na ko. Nana ko'y kwarta nga gitigom. So pag suod ko no sama sa Pinoyanan, iyang giablihan ang iyang pitaka, iyang gihatag ngadto sa terorista, ang iyang tanang kwarta nga 1,500 NIS, kining kwarta sa Israel, or $370 or sa atong kwarta sa Pilipinas, 20,000 pesos or 21,000 pesos. Depende sa atong exchange rate karon. Mao intawon ni ang kwarta na iyang gamiton unta pagpauli dinhi sa Pilipinas gikan sa Israel. Matud sa caregiver nga si Camille Gisalva, mao ra gito iyang nahuna-hunaan na makalingkawas siya og ang iyang pasyente gikan sa Hamas. I showed him the plane ticket and asked him just not to take that. Ako gipakita pa niya ang plane ticket nga padung na kung mapauli sa Pilipinas. Mao ni kwarta akong giandam, imo na lang ni. Ay lang ni kuhilabti ang akong plane ticket. Unya, ang terorista ang Hamas, nangutana no nila, doon na pa ba mo'y kwarta din sa inyong bay? Unya, nilibot ko no sa bay ang terorista. Si ang caregiver, kini si Camille Gisalva ni kuyog sa terorista paglibot sa bahay. Pagkahuman ko, no, kikuha sa terorista ang iyang telepono o nibiya. Wa sila hilabti. So parang ni Gisalva o siyang employer, milagro to. Nga gibuhi sila sa terorista. Ay, no, naluoy ba ang terorista nga? Kuan sa daan ng pinaya, oy. Padung doon yung buuli silang pamilya. Huwag sa Hamas. Di man din siya Israeli. Kanya, no, 25 anyos, abot siya kaluoy bang patyo ni duha sa may problema ining duha nga nahatag sa Hamas. So, iya rin ang gitug-anan ang iyang inahan din sa Pilipinas nga pagkaibaw niya atakiyo na sila sa Hamas, nagsingabot na ang mga terorista, padad iko sa litrato sa akong anak. Kay I felt that I wouldn't get out of this alive. Kay wa na niya ikita ang iyang 7 anyos nga anak lalaki sud na sa usa og tunga ka tuig. Idugay na kay siya og kapauli dinhi sa Pilipinas. Mauntaon to di nga mopauli na siya October 9 unta. Pag biya sa terorista, nagpabilin sila ni Hefet sa ilang secure nga room kay kana na yung mga Pinoyanan sa Israel na sila yung murag bunker. Dili good bunker nga bunker, pero murag mas secure ba nga mas lisod-sudlon. So dito sila nagpabilin hangtod ni abot ang mga sudaong Israeli o nakalingkawas na sila. Kaya nakatrabaho man siya o Dubai, makasabot na no siya o pipila ka pong Arabo. Kung iya ko nung nadunggan, samtang wa pa sila sudla, na agresibo kayo isog kayong sinultihanay sa mga lalaki sa gawas. Tukahibaw siya, wa na. Atake na ni. O pagkataon-taon, gisuod yun sila. O usa ka terorista. May gani, usara ka terorista ang isuod nila. Matod niya na kumbinser yun siya, nga patyo na siya sa mga terorista. So, pero, ginamit ang tanong niyang kaisog, ni atubang siya sa terorista o giyang ginan, hello sir, iya pa kung hello, kaya gina-interview naman siya sa mga sakop sa media dito sa Israel. Ang pautana ko no sa terorista niya, where is the money?
Sumurag naong kwarta tong terorista, ha? Wala itong sabot silang kausa. Nakamata ko ng iyang employer tungkol sa kakusog tingog sa terorista o ni protesta. Iya ko nung nisyagit na ko na pasyente ngadto sa terorista. Gipapahawa sa ilang bahay. So iya ko nung gibadlong ang pasyente nga, "Nitsa, please, be quiet." Iyang gipahilom. Iti alig, unsaon tayo ng terorista. Pero iya nakita na terorista, mura ko nung ginervyo sa bla, mura sa gikuyawan. Motong mas gikuyawan hino siya, kakuyaw, makablitan hino ng iyang armas. So iya ko nung giingnan na terorista, "Please, sir, she is old and doesn't understand anything. Please don't do anything." Ayaw pala yung may pasakit ni sir. Wa na yung tao ni kalimutan akong pasyente. So mo ito, yung ipakita yung kwarta, kuha yung cellphone ni Bia, ang terorista, na ginaksanay ko noong taon sila sa iyang pasyente. Kung nisood sila sa protected room, hantong niabot ang mga sundaong Israeli. Gikansilar ni Gisalva ang iyang flight, padung sa Pilipinas, o nagpabilin siya ng atiman ni Hefetz sa mga adlaw human sa pagpangataki. "I feel like I can't leave her, like she's my best friend. She trusts me and I trust her." Pero naglaom siya makalupad na sa Pilipinas sa musunod ng mga adlaw kung mukalma na ang sitwasyon dito sa Israel. Ang anak babae ni Hefetz, si Yael Arieli, na 74 anyos, tuwa magpuyo sa kibbutz Sha'ar Hagulan sa Northern Jordan Valley. Nagpasalamat pag-ayo ni Gisalva sa pagluwas sa iyang inahan. Ang iyang inahan. Si Gisalva, kining iyang inahan, na pasyente ni Gisalva, na puyo diya sa kibbutz na nirim sa utlanan yun sa Gaza sa diaging 70 na katuig. Sus kanindot, kining mga mithi, duhana ni ka mga Pilipinon nang ipasidunggan sa Israel tungod sa ilang kaisog, tungod sa ilang gugma o pag-atiman, pag-unong sa ilang mga pasyente nga Israeli. Si Pope Francis mo hindi duma sa kalibutanon nga pangaliya para sa kalinaw, para sa Middle East o sa ubang mga lugar nga dunay gubat, apil na sa Ukraine. Si Pope Francis ni deklarar kagahapong adlawa Biyernes nga Day of Prayer and Fasting for Peace sa tanang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan. Human ni sa pag-ulbo sa gubat sa Gaza, tali sa Israel o sa Hamas. Si Pope Francis mo nangu sa kalibuan ka mga pilgrims ng mga Katoliko dito sa St. Peter's Basilica o sa tanan nga nisunod siyang pangaliya pinagi sa telebisyon o sa social media. Pila ka adlaw ang nilabay si Pope Francis ni auhag sa pag-release sa tanan mga bihag sa Hamas nga way mga kondisyon. Iyang gikundinar ang pagpatay sa mga Israelis labi na sa mga sibilyan sa mga terorista nga Hamas. Nangaliya siya ni Birhen Maria nga unta dasigon ang mga leader sa naglalaing kanasuran sa pagsubay sa agianan sa kalinaw. Ang Santo Papa ni saway sab sa kapait sa sitwasyon karon sa mga sibilyan sa Gaza ug niauhag siya og humanitarian corridor nga unta hatagag higayon ang mga langyaw ang mga sibilyan na makagawas sa Gaza ug mahatagan sa ilang mga pagkaon sa ilang tubig ug ubang batakan nga panginahanglan. Niauhag sab siya sa Israel pagtahod sa human rights sa mga sibilyan sa Gaza. Nangaliya ang Santo Papa nga si Birhen Maria would touch the hearts of those imprisoned by hatred. Naunta iyang hikapon ang kasing-kasing sa mga nabilanggo sa kasilag. Convert those who fuel and foment conflict. Maunta iyang usbon ang nag-alintabuh ng mga panghuna-huna sa mga nidangilag o kaguliyang o gubat. Dry the tears of children. Naunta iyang hunungon ang pagdagayday sa luha sa kabataan. Be present to those who are elderly and alone. Naunta iyang ubanan ang mga nagmingaw tungod sa ilang panginaron o sa ilang panginusara.
strengthen the wounded and the sick. Noon ta iyang paligunon pa ang mga samaran o ang mga masakiton. Protect those forced to leave their lands. Iyang panalipdan ang mga gipalayas sa ilang yuta and their loved ones. O ang ilang gibiyaan, nabiyaan, nabuwag na mga minahal sa kinabuhi. Console the crestfallen. Noon ta iyang hapuhapon dasigon ang mga nangahagsa. Awaken new hope. Ugunta iyang mapukaw ang bagong paglaom sa mas maayo ug mas malinawon nga ugma. Tibok semana si Pope Francis nanawag sa telepono sa mga world leaders nga makatabang paghusay sa sitwasyon diha sa Gaza Strip. Nakigsulti siya sa telepono ni US President Joe Biden. Nakigsulti siya pinagi sa telepono sa presidente sa Turkiya na si Tayyip Erdogan. Ilang gituki ang dinaliang panginahanglan sa pagpakalma sa sitwasyon diha sa Gaza Strip sa di pa mukatap sa ubang bahin sa Middle East. Samtang ang Hamas nagpalaban sa Russia. Dito sila sa Russia og nipahibaw sa ilang kondisyon. Buian nila ang tanang mga bihag kun dunay ceasefire sa Gaza. Habal dituha gini Hamas. Nganong nanagit mo in the first place yung mga sibilyan? Gigubat hinoon mo? Karong gigubat na mo ngayon na sa mga ceasefire? Yahimuon yung kondisyon ng inyong mga bihag. Matod sa Hamas, nga daghan kuno kay ng ilang mga bihag, kapina na 224 ang ilang gibihag sa ilang pag kana ding ilang mga bihag di lang na atong ilang atake sa October 7. Doon na pa yung mga bihag na nakuha ang uban pang armado mga grupo nga sympathizer sa Hamas diya sa Gaza sa ilang pag-atake sa Israel. Ang Hamas delegation nga nindoaw sa Moscow na ingon na kinanglan sila og dugang higayon pag-locate sa tanang mga bihag. Ngingigay ni Hamas o mga excuse. Sila'y ni bihag ini mga bihag karon di no nila matultulan ang tanang mga bihag kundi sila hatangag higayon. Kung magsikon og bombardiyo ang Israel, di nila matultulan ang tanang mga bihag, so di nila mabuhian. Has kang marua ini mga terorista nga Hamas. So pero man ilang ploy karon na aron nga dunay ceasefire ug aron mabuhian ang mga bihag, kailangan dunay ceasefire. Matod sa Israel, andam na sila, bahalag di buhian ang mga hostages, andam na sila mulusad o ground invasion. Pero nagmalampuso ng Estados Unidos o ang Arab countries sa pagpugong sa Israel samtang magpadayon ang sabot-sabot sa malinawon ng pagpalingkawas sa mga bihag o aron kalikayan ang dugang civilian casualties o aron dili masuko ang ubang Arabong mga nasod na posibleng mupalapad na hinoon sa gubat diha sa tunga-tungang silakan. Kagahapon, dunay duha kapanagsangka nga ni Ulbo tali sa Hamas o sa mga Israelis. So, wapay ground offensive pero ang mga Israelis nilisood na sa pipila ka bahin sa Gaza Strip o nakainkwentro na nila ang Hamas sa duha ka mga area sud sa Gaza Strip. Mauni, labing uwahi sa small-scale incursions. So dili pa ni ground offensive kundi dili mga targeted operations ni sa mga elite forces sa Israel nga nisud na sa Gaza Strip. Ang mga mulupyo sa Central Gaza niingon nakabati sila o mga buto-buto sa pinusilay. Dili bombardiyo, mga buto-buto sa pinusilay na posible mauna to ang inkwentro sa Hamas o sa mga Israelis. Nahitabo ni duol sa utlanan sa Gaza o sa Israel. Nabatian sa nila ang mga Israeli planes na ni tagak o mga bomba o mga flares sa lugar nga nahitabuan. Matod sa Israel, ang ilang fighter jets nakaigo na sab og tuto ka mga senior Hamas operatives. So tulo ka mga dagkong opisyal sa Hamas ang naigo sa Israel sa ilang bombardiyo. Katong tulo dunay dako kay papel sa paglusad sa atake atong October 7. Ang tanang commander sa Daraj Tufa Battalion sa Hamas gikataw nga nahipos na sa bombardiyo sa Israel. Ni ay laing posible makapugong sa ground offensive sa Israel. Kini si Benjamin Netanyahu, politiko man eh. So maminaw ni siya kung sa sentimentos katawhan. Ni aging simana, overwhelming majority sa mga Israeli, 67% gusto ng ground offensive.
karong semana ha, tungod sa pagkalma sa sitwasyon o tungod sa pagpalingkawas sa mga bihag, sa upat na kabihag sa Hamas, ang opinion poll dito sa Israel nagpakita dulan katunga sa mga Israelis gusto nga pungan una ang ground offensive. Sa kabalaka nga mga matay ang 224 ka mga bihag. So makapugong ning Netanyahu sa paglusad o ground offensive. Sa pikas nga bahin, ang United Nations ni pahibaw nga kapina 600,000 ka mga mulupyo sa Gaza ang nawad-an sa ilang mga Pinoy-anan tungod sa bombardiyo sa Israel. Tutok ka times 3 na sa kapasidad sa ilang mga shelters. So 2/3 sa mga bakwit way mga tulda, wa nay mga kapuyan. Maoning didangup sa mga ospital, didangup sa mga simbahan. Dugang na po ka mga trucks nga gigahan o mga pagkaon o medical supplies ang niabot dito sa Gaza. Unya, doon na nakasud nga na po ka mga foreign doctors. Labing una ni sila nga mga doktor gitugutan sa Israel nga makasud diya sa Gaza aron makatabang pag-atiman sa mga samaran ng mga pasyente. Matod sa United Nations, 74 na ka mga trucks ang nakasud sa nangagi ng mga adlaw, so 84 na tanan ang nakasud. Pero ang internet access o ang phone network diha sa Gaza Strip na putol na sa labing uhang bombardiyo sa Israel. Gipasangilan sa Hamas ang Israel nga maoy niputol sa internet o phone services aron makapatuyang na sila pagmasaker diha sa mga sibilyan nga wa nay makareport ngadto sa media. Ang mga sakop sa mga periodista sa Agence France-Presse nga tuwa sa Gaza niingon limitado lang kay mga lugar sa Gaza nga dunay signal usually gikan sa network sa Israel. Ang Palestinian Red Crescent Society niingon kini pagkaputol sa internet o phone services sa Gaza makapahatag ning peligro sa mga pasyente. Dunay mga bombardiyo, di na sila kahibaw asa ang mga pasyente, asa i-deploy ang ilang mga ambulansya kay wa naman sila komunikasyon. Nagsalig man sila sa telepono o sa internet. So mas maglisod na sila pag-atiman sa mga biktima sa bombardiyo. Ang communication shutdown sa tibok Gaza Strip gikonfirmar sa Palestinian telecoms provider na mao ang Jawal. Usa sa posibleng rason nga nung giputol ng internet o telepono diha sa Gaza kay niabot na ang 900 ka mga US troops diha sa Middle East na mao'y gipaabot sa dili pa ang ground offensive nga ilusad sa Israel. So nagkaduol na ba ang ground offensive? Karon nga nakapahimutang na ang dulan o sa kalibo ka mga sundaong Amerikanhon, ang US o coalition troops diha sa Middle East giatake sa niaging sa napug duha na ka higayon. So nahiagom na sila atake gikan sa Iraq, ka-12, ka-upat sila atakeha sa Syria sa niaging simana. Kinatibukan nga 21 ka mga sundaong Amerikanhon ang nahiagom og minor injuries tungod ining mga pagpangatake. Ang US nipadana og warships og fighter aircraft sa Middle East sukad pag-ulbos sa gubat sa Hamas o sa Israel atong Oktubre 7. Apil sa gipada sa Estados Unidos ang duha ka aircraft carriers aron mabadlong ang Iran o gubang mga grupo nga gipalihok sa Iran pag-apil ining gubata. Ang US forces gitarget na sab sa mga puwersa sa Iran sa nangagi nga mga adlaw. Pero pulos na pakyas ang maong mga pagpangataki. Ang latest US troop deployments kabahin sa plano sa Estados Unidos pag-deploy og Terminal High Altitude Area Defense System o Patriot Missile Batteries aron nga kapalalipdan ang ilang mga puwersa kun mulapad gyud simbako ang kaguliyang diha sa tungatungang silakan. Ang Iranian Foreign Minister nga si Hossein Amirabdulyan nitug-an sa United Nations nga mubaos gyud ang Israel kung magpadayon ang bombardiyo sa mga Palestinian civilians o ang Estados Unidos ang usa sa ilang mga target. O ang Estados Unidos, wa magpapiri, ni buhi sa duha na ka mga fighter jets nga nakaigo og weapons o ammunition facilities diya sa Syria kagahapong adlawa. Baos na ni sa Estados Unidos sa pagpangatake nga nahiguman sa mga US forces. Ang Estados Unidos nakapugong sa mga drones o mga rockets gikan sa Yemen. Usa ka US warship ni shutdown og usa ka dosena nga drones og upat ka cruise missiles nga nagikan sa mga Houthis kada mga terorista nga gipaluyohan sab sa Iran diha sa Yemen.
Sa National Basketball Association, si Damian Lillard dipakita siyang katakos pagpangu sa Portland Trail Blazers. Siya mo'y nangu sa ilang kadaugan batok sa Milwaukee Bucks, batok sa Philadelphia 76ers. Uban niya 39 points, 118-117. Kasikit sa duwa. Wa makaduwa si James Harden. Ha? So maayo ang duwa sa Philadelphia 76ers pero napildigin sila sa Milwaukee Bucks. Si Lillard nakapasod og siyam sa 20 niya ka mga shots gikan sa floor, upat sa 12 ka mga 3-point shots og nakapasod sa tanang 17 niya ka mga free throws. Lipuno sab si Lillard og wow ka rebounds og upat ka assists. Ang 39 points ni Lillard mao'y ikaupat nga labing taas nga score sa labing unang duwa sa magduduwa sa NBA sa bisan unsa nga NBA club. Nagsunod siya ni Kyrie Irving, ni Kiki Vandenweghe og ni Wilt Chamberlain. Si Giannis Antetokounmpo dunay 23 puntos. So si Giannis di padaplin para ni Damian Lillard pero dunay siya game high 13 rebounds para sa Milwaukee Bucks. So maayo kaayo ang team work nila ni Giannis og ni Lillard sa ilang unang duwa sa NBA regular season. Samtang si James Harden niadto na rin unta sa airport. Padung na mo board o aeroplano, gibabagan siya sa management sa Philadelphia 76ers o giingnan di siya maka-appeal sa road trip. Wa siya pasudla sa team plane, sa security official sa Philadelphia 76ers. Mao nang ang NBA nang imbestigar na karon. Nanong wa man paduwa si James Harden, mawa man kay injury, kalapasan ni sa bagong player participation policy. So giimbestigar na karon sa NBA ang management sa Philadelphia 76ers. Nanong di kaduwa si Harden, hangtod sa sunod nga duwa, batok sa Toronto Raptors sa Philadelphia 76ers. Kay ang duwa sa Philadelphia o sa Milwaukee, gisalida sa national television kagahapon. O gumo sa lagda, ang tanang superstars kailang paduwaon. O kundi man kaduwa tungod sa injury, kailang palingkuron sa bench. The fact nga wa pabiyahia sa Sixers si Harden, so wa siya makiti sa bench sa Philadelphia sa duwa kagahapon. So, kinahanglan ipasabot sa management nganong ang healthy nga all-star wa nila paduwa kagahapong adlawa. Si Harden ni balik na unta sa Sixers atong Miyerkules, huy business atong oras din sa Pilipinas, human siya wa pakita sa napo kasunod-sunod nga adlaw tungod sa iyang personal reasons. So badlungon sa ni si Harden pero ang team mo'y maapiki nga nung wa siya padua. Sa laing duwa sa NBA kagahapon, si Anthony Davis ni score og 30 points og nakaslangkat og 13 ka rebounds, samtang si LeBron James ni puno og 21 puntos og 9 ka assists og wow ka rebounds og nidaog ang Los Angeles Lakers batok sa Phoenix Suns 195. Si James og si Kevin Durant nag-abot o nag-ginaksanay sa wapa og sa human sa ilan duwa. Kay matud ni LeBron James, posibleng di na magdugay na magkakuyog sila og samang korte ni Kevin Durant. Kay dagko hinog na baya ang ilang mga pangidaron, labi na ni LeBron. Si Durant nakahimo og bagong record sa NBA sa duwa kagahapon, iyang naapsan si Hakeem Olajuwon sa 12th all-time scoring spot sa NBA. Siya mo'y nangu sa Suns tungod sa absence sa duha ka injured nga superstars nga silang Devin Booker og si Bradley Beal. Og mao niya schedule sa mga duwa sa NBA karong adlawa, alas 7 karong buntag, duha ka duwa ang nagsugod na Denver Nuggets nanung sa Memphis Grizzlies og Detroit Pistons nanung sa Charlotte Hornets. Alas 7:30, tulo ka duwa ang nagsugod, New York Knicks nanung sa Atlanta Hawks, Miami Heat nanung sa Boston Celtics, Oklahoma City Thunder nanung sa Cleveland Cavaliers. Alas 8 karumbutag, duha kadua ang magsugod, Toronto Raptors manung sa Chicago Bulls, Houston Rockets manung sa San Antonio Spurs. Alas 8:30 karumbutag, ang Brooklyn Nets manung sa Dallas Mavericks. Alas 9:30 karumbutag, Los Angeles Clippers manung sa Utah Jazz. Og alas 10 karumbutag, ang Orlando Magic manung sa Portland Trail Blazers. Og ang Golden State Warriors manung sa Sacramento Kings. Og pasaylo atong viewers views, di na nito mabasa kaya di abot natong panon maikog ta sa palagdas. So yan ako, humas palagdas, magprogram ko, basahon nato atong viewers views.
daghan kay natong viewers may mga opinion sa mga isyung natuki o wa matuki sa atong mga programa o ang atong kasayuran kinukuya. Palihog paabutan ninyo. Suway taong broadcast after palagdas sa atong viewers views o kasayuran kinukuya. Daghan kay salamat sa inyong pagpakiguban o pagsabot ining atong mga technical limitations. Paabuta ang palagdas sa atong CBS-TV channel musunod karong taod-taod. Nagkasalamat yung padayon nga pagpakabana o pagkibisong pagtugkad sa mga aplikasyon sa labing mahinungdanon ng mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan pag-umul sa labing gawas nun, labing makiingayon, o labing lingon nga baruganan. Maukad to, ang among baruganan, unsay imong baruganan. Nagkasalamat sa imong pakiguban.